Kisaw TV, ang channel sa tanan, sa mga Cebuano sa kalibutan. Estudyante, nurse, healthcare nga nagtrabaho, bisan kinsa ani para sa imo. Sama sa mga balita, mga usong nga trending, mga istorya nga nagbuhat sa kalibutan. Atong tanawon, magkauban sa aksyon. Kisaw TV, ito ang dalan sa kasayuran. Kisaw TV, sa tanan nga Cebuano, makalinaw nga mga sugilanon sa kahimsog ug balita at aksyon. Kisaw TV, atong channel sa kasadya, puno sa mga kalingawan. Tanawon na to. Ah. Nag-play sa inyo, ha? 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 Parang naghawhan sa ako, ah. Okay lang, Nag-play. okay. Nag-play. Okay, hello mga Sige, sige. kakisaw. Welcome to Kisaw TV. I'm your host, Hazel, live din sa Cebu, Philippines. Kumusta mong tanan? I hope relax ra mo because we have a very exciting topic tonight. Yes, Edward? Murag gwapo ko din sa iPad, di ba? Sa iPad na lang siguro ko magsigamit. Eh, Edward, uy, grabe kay kasi New Year na ron, Edward. Okay. Ano man jud So, ka? Why natiglalis ana? Sige kung go. murag iba ko na mo, ngo. Oh, di ba? Okay, so maayong gabi kini si Ang Edward. collagen. Okay, so maayong gabi kini si Edward, live din sa Jensen. Nagpaminaw kamo sa Kisaw TV o Nyor Eduardo TV. Og inyo po ning makita, yes, live sa Nyor Eduardo TV sa YouTube, no? Doms. Og daghang salamat sa pagtan-aw kini si you are tuned in to Kisaw TV in Facebook and in your TV. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw kini si Domino Puson live dinhi sa mabugnawon kaayo nga Canada in the past few Winter, dira? Oh. weeks. Yes, winter karon. Ang Canada, ang Ontario, New Jersey o New York nakasinati mi og tumang snow nya on my way home sa Canada kay grabe kaayo ang snow murag almost zero visibility nya ako ga drive Wow. kay upat akong mata. As in. Og I am so happy nga nakaabot mi dinhi sa Canada nga safe and sound. Te, unsa atong diskusyonon karon te? Atong diskusyonon karon ang New Year's resolution. I think it's very familiar to most of us, di ba? Murag mao gyud ay kasagaran. Uy, mo No, greet atong sa date og kuan Happy New Ay, Year, Merry oo, Christmas sa oo. tuong mga viewers. Uy, Uy, mura man tag naluya. Uy, sige, Di uy, ba Merry Christmas. wala mo Basta, nag-greet sa ila last time? Nag-vlog man mo? Ay, ni greet sa te advance man to. Ni na busy Yeah. Happy New Year. O mangayo di mi og thank you kaayo sa pag-subscribe ninyo sa amo ang Kisaw TV channel og sa Nyor Eduardo Eduardo to, no? Channel nga Mm. kuan og sa ako ang Facebook channel. Daghang kayong salamat. Kung dili kalabisan ang pag-share og pag-like og pag-comments, please do kay makatabang kaayo na sa amo ang kuan amo ang YouTube channel. So micro vlogging lang ni among gibuhat. Dili mi mga dagkong vloggers nya ang among goal ra gyud kay to share fun and og to share kanang discussions ba nga dili siya murag lecture bitaw nga at least kitang tanan ma-learn. Mao na amo ang goal. Tino? Yeah, and then aside from that, we are so happy said no because Edward, nag-English na ko. We'd like to Ay. announce to our viewers that we are now in 5,000 subscribers already. Wow. Sana ay. Yeah, and we have observed that tungod sa greetings, no? Tungod sa among mga greetings ug sa among mga in English. Oh, Edward, kinala magid ka mag-English. Kay murag kana kailang ganahan nga mag-English gyud ta. Yeah, so no, maging ano na tayo, 100,000 subscribers. Yes. Okay, so thank you so Wow. much our avid viewers Mm. sa Kisaw TV and Your Eduardo TV. Now hopefully you will stay with us for the rest of the year until And of next your year, life. no? And of your Oo. life. Ganahan. Edward, di Until ganahan jud magsawa kasi mo sa mong namong. Edward, di ganahan jud kasi imong posing sa imong naong ay, abi kay Oh, ako nakakalagan. lagi pantay yung ulo ti kay murag kumana ko gamay akong ulo. Bitaw. Ana ra ko ng ulo. Ipantay sa ipantay. Okay, so we will start no our New Year's resolution. I think ikaw Edward Okay. sa imong
paglaag-laag sa Manila, no? Nagting tingali ka dito. Mm. Ay, unsa man ni akong New Year's resolution ka ha? Asa sa si Domino, no? Dito gikan og naglaag ni siya sa New York. Ug Mhm. katong halati nindot lagi kay to inyong Nindot New York, no? Stellar to ti katong Christmas tree. Yeah. Yes. Wow! Nindot Uy, kayo nakita Ato, ko ani sa nag-touting. mga kita ko na sa mga movie. Sa Oh, Home Alone. Home Alone. yeah, mao di ay mo mm, familiar. Sa Home Oh, Alone. dito siya niya. Daghang gipang Nag-rent shoot diha nga kuan nga bitaw. salida. Iti, unsa to inyo ang gikuan ni Albert makukakita gimay day niya nga ni rent mo atong room nga dito mo nag coffee-coffee. Yeah, chalet. Oh, yeah, Gitawag og mahal to gitawag ti. mahal kay ang usa ka chalet is $400 US dollars. Yeah. Pero So that pero and pila pila man na ka oras? usa ra ka oras, Duard. Uy, Diyos ko. ya pila ka bug Mga masulti 20 ka mil. tao? Ang masud Ang 1, tao 2, 3, ti 8 ka buok tawo masud sa usa ka chalet. So nag-rent Ang mi og kato na, duha ka chalet. nag-exchange gift mo mao to, dito? Dili Dili katong Ay, dili ba nag to? coffee-coffee nagkukuha Ah, nag sila nag-hot nagkukuha. choco mi. Ako kay mag-coffee hot lang, choco. ana. Hot choco ko niya. Sila kay hot choco with a kick. Naggibutangan sila og wine. Nya Dala na inom to. sila. Lain sa Apil Consumable. na lain sa bayad te? lain Ah, sa 10. dili siya consumable. Naa siya'y $20 consumable. Didto. Pero Hmm. te daghan nilang chalet. Gamay ra. Daghan. Nya ma-high blood mo kay so nakoy before ta maadto sa tong top 5 nga kuan nga i-discuss ni Ma'am Hazel ang Top ilang kuan no. 5. Top 5. So nakuan mi High blood. Na wendang high na high blood. blood mi kay pag Hmm. uli na mo pagpadung na mo lakaw nangutana ang igsuon sa akong amigo nga asang exit nga ang nitubag Mhm. mura bitaw ka nang naa sa Bastos. bastos kayo ba nisiga Hmm. gitukan siya sa mata niya ako nakita ko nya ditukan siya sa mata dugay kinitubag ningon siya nga diin man ka nisod gianaan niya ang igsoon ni Edward niya ang igsoon sa kong kuan ni Albert niya paguman kay Hmm. giingon siya nga dira siya nga oh siguro mauna ang kuan mauna ang tawag ana Ah, exit ang ginian ako exit. that's so feisty agi kuan na mo gi Away. bawsan na Giaway ninyo. Unsa man to? wala away wala Waiter? away Waiter to? dili kanang tig kuwag picture ba ginan sa igsoon sa akong amigo Ah, nga may pag di ka mo trabaho diri kay dili ka bagay mo trabaho og ingon ani dapat kung kanang manginana nga trabaho dapat kay kuan jud ka courteous kasi imong basig ano business pod to? na Racist. Oh, inana nya Iban. kuan pa Oh. gyud ti kay mahal biya kayo ilang area ha so dapat oo accommodating sila. Hmm. dapat accommodating. No, ang Basta ilang yun nga na, service. napa na yung service charge, no? Nya mao na Edward Ah, Gani. kung moadto ka sa New York dili jud ka balat sibuyas kay ingon ana ang ah. imong klase nga environment nga imong makit-an ba nya kanang wala so makakuan jud ka nga kada bitang wala nay excuse me damagay na lang kung damagay nang Oh, imo nang muradag ano na dira eh. when you So cross the border magbalat ko Taas ni ba ang Edward. crime rate dira no? Ang crime rate uh, murag Manila ana. when you cross the border kay makakuan ka makakita ka sa difference kay oh Maka-differentiate na. abot nimo sa Niagara igsod nimo sa Canadian border kay ang mga tawo magsige na lang sa ingon og excuse me Ah, I'm iba sorry gid siya no. I'm sorry I'm so Murag ikaw sorry murag ikaw na sa murag napulan sa kate. Ito man eh. sige na sa ingon I'm sorry Nasubuan naman sad Mm. ni oy, pero nindot no? gyud didto ang ang New York is a ano ang kuan gyud siya urban jungle urban gyud siya nya kung ganahan kag mga sanina mga bag mga inana Mga branded. kanang mga branded gyud mga luxury items na idaghan sa New York kanang mga luxury items sa kuan wala ra na ari sa New York di ba hutdanay gyud kwarta pero kung kinahanda kag kanang Dira guro mga nagaadto ang mga kung ano no. Oo, sa market Edward. kanang Kong mga Nagbago nepo babies ko. kinahanglan yeah. adto sa New York ikuan na Di mao ihurot lagi ng ti ilang kwarta maghuwat og kontraktor ti oy kay na ba ang bag-o nga budget no sa 2026. dako kuno Kay kayong para budget isponsoran ko. Yung sa man ni istorya Edward nga ang mga teacher kuno mga na retirement o madawat benefit sa teacher dili ti ma-delayed, Gihon. madilatar. Kay gibalhin unsa to Agkoy. nanay something to do ana ambot lang di ba ka Basta gibalhin na pod sa admin. Para gud sa PhilHealth. Okay. Okay. ibalhin sa bulsa Balhin sa bulsa ni Crocodile.
Okay, so Nako, it is already year 2026, no? So magbag-o na ta, te. mag-buhay na ta. Magbag-o na ta, Edward. We will not talk about politics. Okay, Edward, English na. Ah. English Kita na, Edward. magbag-o Pero sila, di ba mag-English na, di magbag-o? ba, Edward? Mag-English na Di lagi sila ta, Edward. magbag-o, te. Kita rin magbag-o. Yeah, we will Mag-o be na ta. new. We will be new. We will be new kuno. Okay, We so will Ah. renew. we will first tackle the first topic, number 1. Kani siya kay daghan jud kaayong mo kuan ani mo muuyon. Mag-agree. Agree, no? Limit unsa man te? Ngano katawa man ka te? Ang katawa ko, Limit te. social Ang guilty po na guilty. daghang ma-guilty ani. Limit social media, and then aside from that, better spend with the time with the family. Mas Ikaw, may bot Edward. pasabot ni mana, te. Social media consumption. Pila di ay ang kuan di kana. Di kung ikaw mag-anog social media, di ba? Pila di ka ka oras pud mag-scroll dira. So Ginaorasan starting ba nimo? tomorrow, Duard, ako na 1 orasan, hour. Duard, starting tomorrow kinahanglan naman ka. Walang Wala. screen Dili, time, no? Duard, Ang Screen pero time screen nimo, time. te. Wari, mugawas man na sa imong cellphone, te, ang screen time. Oo, Summarize mo na. makontrol din na nimo sa imong oh, app like 1 hour lang ang Facebook, mga ana good. Okay, before pero mo kung ano proceed man, ta further, te, mo say hi sa to sa tong sige. mga viewers. Ay Ini sige, nga si dati Marie mga Chris viewer, di ba? Bastismo, ningon si Marie Chris Bastismo, Happy New Year to all. Happy New Year, Marie Chris. Ako aning Isa si Marie classmate. Hello. Christie. Lahi ni taga Classmate? Naga ni siya, te. Mulangsad ni Unsa ba? pagka Uy, kuan daghan kay sunod. ka. Uy, Mulangsad ni ala, pagka mulangsad. konsihal ato ning Mayor? suportahan Ay, kay kuan ni kanang baka maayo ni nga naman. kuan, maayo Sige, ni mo nga ana ang Kisaw konsihal. TV. Dili ni mamaak, te. Dili siya Wala na siya. crocodile. Dili ni Wala siya crocodile. Ako ngipon. kuning Wala classmate, siya. no? Nga Mm. taas yun kay ako ang confidence nga dili. Hi Respeto. Marie Chris. Yes, Happy New Year sa Basin inyo. ang isa pod ka New Year resolution niya kanang limit social media ano no. Yeah. Basin So part sa yang New Year resolution. as a content creator, kitang tulo content creator man ta. As a content creator, sa man maglimit na sa ato social media ba? Maglimit na ta, Edward, nga si Domino Basta may gasige bote, mo gina siya gasige mo gina siya kolekta og kuan. Sige mo gina siya ingon nga, "Oh, kani ha, buhatan ninyo te ha." Sige mo gina siya Di ana ba? nato, Edward. So unsa man gyud? Unsa man gyud bot pasabot nimo ana te? Di na Siguro nimo kuan gihugot. tingali. Ang ako Magkuan tingaling lang. hugtan ani, unsa man Mm. nimo, Edward? Ikaw na lang diha kay murag gwapo kay karong gabi Kuan una. lang ka nang Sige, Edward. mag-set lang jud ka og like mag-set ka og time te like kani for Facebook 1 hour lang to ani. For Messenger, for YouTube, ana kay kung di man ka mag-set og limit pod ana murag mahurot imong time dira ba instead na maglaba ka or magbuhat kag other things murag ano na ka nag-doom scrolling na ka dira. Sige na lang kag scroll until such time na hala mga 5 hours naman di ko dira sa cellphone mga ana good sayang imong time di ba? Sa ako sang party kay especially kami, Edward, ang among klase sa lecture is online naman lang. O samot na, Edward, kinigmata nako, awan konsensya gud ko kay dias kilid nako. Edward, dili man ka kuan, di man ka Catholic, Edward, no? Dili. Kita diri tila ilahi gyud ta sa Edward kay Hmm. Jesus is kuan man ka, Edward, no? JL to imo, Edward, sa imo. Oo. Kuan born again. Born again si Dom sa ako ray Katoliko. Mo na, Edward, ako diri ba kay akong Katrino diri maghigda ko kay mata nako ti kay cellphone ako unahon niya. Iglingin ako skilled ba kay naa sa senior Santo Niño mo nang Makonsensya ka. Makonsensya sa ko magika-pick up lang ko sa senior te. Magkuros-kuros dayon na lang ko niya. Ko man. Marag una pa ang cellphone kaysa ano. Yati lain na kag tinanawan nimo si Santo Niño ti. Di mo Okay tan-aw na. mo na ang kanang Ano tanaw gay turong ti ang globe ti ba? Di ba nagunit mo siya globe ti? kalabayon na. Labayon. Mo na siya, Edward. Mo na difference. Bukat niya ka rin, ihulog ka. Oo, gani. Ilabay man ka ni nako. Kuan siya, Edward, kanang kuan siya ti. Karon ba nga online gani? Mo na nga sige na lang ko diri higda ni magpaabot sa oras nga magklase nako. Dali king hapon no. Online day karon gyapon mo karon te. Tungod Naguba sa may among lang building, building. Edward. Ay, Wala tama ba day. lae og kanang kuan o permit Wala pa na sa budget Kay- ni wala Kana pa. man Pero kung- Kana man kong building sa CNU, Edward, since 1902 pa na siya, Edward. So niagi na na og 19 Second World kopong-kopong. War. Oh, niagi Wala na pod ng Second World War. magi-relocate. Wala sila karulikitan. Di, Kanang- di ang kanang
O ang nursing Duard mao gyud ang pinakakaranog among admin building. Ang Mm, sa nursing mao ni giingon Mm. ni Domino nga 1902 apil na sa admin namo building. mm. Actually okay ra man Duard, wala man siya nabihirig pero kuyaw lang kay kuan nagbiya na siya unsa na ti zero zero value something dili wala Oo. di na Dili gyud na siya siya safe, ginawa. di na gyud siya Dili na safe, siya oh. safe. Nya ang karon ng issue Duard, ang kanang bag-o nga building katong gitukod sa among CAS, sa CAS nga department nga ang nagkuan ana Duard kay DPWH. Mo na siya ang Mm. na-issue Hmm, ron kay ni-crack siya ni bihirig. Oo Mao na nga. substandard. yeah, Oo. mao na siya sa Murag murag padung na ta dito mo discuss sa kanang mga kuanti okay, mga so projects yeah, sa DPWH. Balik ta sa Balik atuang ta sa ano, balik mo kanang ano man jud no, murag usa sa gyud ni sa atong New Year's resolution. murag Oh, padung padung Lord, na sa ko ma-high blood. te te ilista diha TV number 5 man no na magtong number 6 kuno diha TV nga di na ta maghisgot unsa ba ni ate ay si Domino na sorry. pod bangutan ate, Oh, unsa iyang te ano? te Doms, unsa man ka te Doms about aning limit social media? Una nga, Mm. thank you si Marie Chris. Uy, Marie Chris, we are here to support you, good Marie Chris. So, in the Oh, moment, grabe yung mo lang sad na lagi. ka, Naara interviewan gyud ka ko na mo diri. diri sa Kisaw Unya kay wa TV. man ka na-rehistro. Interviewon ka na mo aron matabangan nato tong amiga, no? So, ako kay kuan ka ng guilty kay kuan na as charge kay number one, akong schooling kay is online. Number two, ang ako Mm, ang trabaho is online. Akong Ikaw trabaho te, is ikaw online, jud. 100% puro online. online. Niaging semana, I was cut off by the system kay kuan murag wa ma-renew ang akong Microsoft nga 360. So na-cut off ko for about since December 22 hangtod pagbalik na kog trabaho 29, na-cut off ko. Naka-realize ko nga daghan pa man di ay kung kanang atimanunon ba kanang more than sa kanang computer life, more than screen life, Mm. ang iro no, kinahanglan di siyang duwaon. Inana nakalimtan ako ba niya, naay mga friends nga kinahanglan di contact, inana niya ni-stop ba ya kadiyot akong kinabuhi pag Ah, shutdown ko sa internet. purely online lang yang jud ka karon Doms? Purely Yes, online jud ka? purely Ah, online ra ko niya. work from home? Work from home nya kung naay request nga padtuon ko sa ospital or na ako'y i-check nga On-site? kanang Ah, functionality sa among software nga gi-develop kay moadto ko pero parang kanang on-call lang ka, on-call. na ako'y tudloan sa training inana na ako'y meeting nga atinan nga kinahanglan na ako sa in person moadto ko pero most of the time nara jud ko sa balay nya mo na nga Nice, nice. kanang naunaan ako nga kining online thing kaning spending time Lim more with yeah. family yun nga inana niya kaning Mao na man imong gyud ning in karon no? Mao na gyud ni in karon pati sa education nag-adapt naman pug online gyud. oh So Yeah. pero mao naman gyud ni ang future. hibaw ba Kadward nga nakana jud ko nga ang Asia is kuan gid siya kanang advanced gid siya in terms ani kay Mm. kadtong 2012 gi-train man ko og online sa kuan unsa gitong eskwelahan na nag-train ako sa kuan ay kanang institution dito mi sa giheld sa Vietnam ang training sa online teaching so na-appeal ko adto. So I was Hmm. privileged kaayo sa as a kuan teacher sa Cebu Normal University na. So kaning kuan Lord, kaning online shopping ako kay guilty as charged kay kuaning online shopping na ako'y Prime account kay student man ko diri sa Canada. Ang inyo dira Prime, Amazon, dili Shopee, Yes. Lazada, Prime dili Amazon. Prime, Social. Okay. Amazon. Little joke. Di ba mao na So siya katong drone ang mag-delivered Doms? Mao ba na siya? wala pa mi ana dinhi Wala kay pa kaning maana. among area is drone free Layo. man ni. Drone Ah, free. So i-shutdown ang tanang maglupad-lupad dinhi kay kuan man ni Duard ang akong area kay airline pathway. di puwedeng Oh, airline mag-drone. pathway. So dili pwede ang kanang imong giingon na sa United States nga sa Hmm. kanang mga So drone anything near the drone lang airport or mag-deliver. American bases kay dili na siya pwede. No, No? no So fly zone, no fly zone. no fly zone na. So ang ako kay sa Prime, nakoy Prime nga membership niya. Nindot kay Prime order ka karon naa ni kahapon. I-deliver Wow. ini kahapon same day delivery ba. Unya mo na nga ako nang gius-usan gyud ang ako ang mga kuan. Ako nagkaroon nag-edit man ko nag-audit naman ko sa akong mga gamit. Ko ay I really don't need this and that anana. Kamo unsa man yung resolution about Same, online shopping? same ta Ako nag
gi-review na ko akong kuan, akong Shopee account, murag daghan naman gyud kog na-order na platinum na gud ko. Ah, Imagine, high level Pila? na tier sa Shopee Platinum te. ala. O na eh. May Wala ko ana. level-level magud Wala ko na, ana. silver Napay ay na. silver, gold, Ah. platinum, pinakataas na si platinum kung di ka nakikag-order, mag-reach ka og certain amount gud na spending mo. Ang So platinum yeah, na ko. I think ang kaning online shopping man gud diri sa Pilipinas murag nakusog nauso ni diri te, nikusog ni diri ug ako po nag-apil-apil ani during the pandemic. Pandemic, Matubag Oh. oh. pandemic yun mao gito siya nagsugod. Pero te, I am so proud Apil katong ko. utog yung Mm. pagsugod gyud ana in 2010 nga nagsugod Mm. ang kaning Shopee og Lazada Bitaw na, mao na. kay kuan jud ko apil ko sa mga first time users nila. Ako po, Okay lang. Oo. nakatry ko akong first na order kay blender. Blender. Ako Kibaw wala ka, jud ikay ko ak- pag pandemic pa ko. ako mga gipang order kay kanang kuan pagkaon si Iro. Oo, mga to. Baka Yeah, mabuti bitaw. no kay kung mag-browse ka online ba makita ni mga mas barato gyud siya sa compared sa physical store gyud nya. One time nakapalit ko sa physical store. Mm. Gi-check na ko online, murag nagmahay ko kay ang presyo kay ang difference katunga. Oh, Yeah, Like pero napalit ako sa mag-careful ka. 1.5, Yeah. sa online 700. Pero mag-careful ka Duard kay nay uban biya, di ba? Nga Mga kanang fake. dili gyud Oh. mga Pero fake ba. mag-ano gyud kag Anyway, mga shop lang jud ti, shop na legit jud siya. shop nga legit nga mo tan-aw sa usahay sa reviews. No, Reviews. ang reviews on yan description. Anyway, ang kani bang spending time with family ba in Mm. relation po sa limit social media? Mm. Ikaw Duard gamay pa man na imong anak pud no nakasuway na Mm. maglakaw pa gud ko anang kuanti kana gani mga unti. Mm. Nga din magsige tan-aw sa cellphone. Oo. Ako ginahagison ako mga anak ana. Oo. Hagison gyud eh. Nya Bitaw te naa akong gyud mo mama dapat akong rules mama te te. sa dining. Oh, nya akong Na may mama mga Duard dining apil man rules. sad siya. Magbutang mo sa siyang cellphone kay magtan-aw sad siya kuan gardo. O kinsa na te? Kanang Probinsyano o Probinsyano. si kuan si kuan si Coco Martin. Coco Martin Mm. dili Mao jud na magtan-aw. akong mao na akong di ganahan Duard ka nang inana gani nya. Maski di Mm. ta ka isa ta ka blame ano kay even in the mall te kanang mosuroy ka niya Tan-away na sila. sa food court te ang mga Mm. Di na bata may istoryahanay no? atubang dili na mag-atubang sa cellphone nga which is I don't really like kay murag Usa. mawa na gani ang bonding as Wala na a yung interaction ba? family. Wala na interaction kay sige na lang tuslok. Mo Oh. Yeah. same Sa jud na te. Kanang mag-drive ko, oh. maglagot jud ko niya, mag-drive ko no nya, magpa-music ko. Nya diri sa luyo, akong anak Duard nga ulita nga kuan, magtan-og YouTube niya mag-sound siya. Dako Ako kay gyud ang tingog. awayon. Oo, ako awayon. Makigupitensya nimo te. Siya. Pang ana. Okay, Mo na. Di ko ma-distract mo ganahan. pud ka. Oh, Oh, di ma-distract ko ka. ganahan. Gusto ko nga ako ra gyud music. Mao Paghilom din na okay, ikaw gusto gyud ka driver. pag-headset. Yeah, Mo ikaw na gyud driver. Correct. mo na siya. Mo na siya ang ako ang kuan sa atong number 1 nga limit social media, spending time with family ug online shopping. Napakay mapuno te, si Doms? Ikaw te imong online shopping unsa may status na platinum na sad ka? Wala. Dili kay ko hilig te, mag-limit Unsa may ko, imong di mga kay ko gina-order ti kuan. collagen? Oh. Mga ana Ano ra. mga ipang order nimo? Uy, akong collagen for your information, Duard. Lipstick. Gikan sa Canada. Akong collagen. Ay, Now, wala imported naman ko from Domino. Yeah, Nalaos. pero karon nalaos naman ko nang kuan na bati naman akong naong Duard. Ipalit na Naman, baka nakainom mo ganun. ipalit na lang ko sa SNR. Pagpalit ako sa SNR, Made okay in ra di Canada. pagtan-aw Marg nako. legit man ba to? Oo. Oh. Oo. Na dayon ni tan-aw SNR gyud ko adto niya dayon pagkahuman Duard kay wala ko ikapalit sa SNR niya makautang man ko sa Lazada. Nag-Lazada ko pero Ah, sa utang na lang SNR ka. store siya. Ah, SNR oo, store naman. gyapon siya. Ah. Legit gyapon. Ang ako kasagaran paliton didto kay kanang mura nga kuan kana ganing mga box, shoe box, mga ana Duard pang balay. Di Ah, kay ganahan ko kag mga ana. mahadlok ko Organized mo palit og kuan, Organizer. mahadlok ko mo palit og mga sinina Duard kay sure ko di ko maarang. Ay, okay. Di ma-fit lagi. Oh. Kasi nina dito sa Manika. Tagaan ta kag tips kanang nakay makita nga brand mo adto ka sa physical store imong isukat. Ana, tapos orderon nimo online. Ana man ang style sa uban. Namutuo na jud ko nimo kay kuan biya ka platinum. Platinum ba ako? Mao gani mutuon ako nimo kay Take it platinum from biya me. ka. Mao na. So Okay, Duard, so- paminaw Duard. So kung adto ka sa online sa store, physical store, nya ordero nimo online.
Ngano di man nimo Magat pwede or mag paliton og magatik-atik kuan? lang ka sa physical store nga magsukat-sukat kani nga model ay kani nga ano, Kay kuan Ah, style man ana ti nya. Imo dito i-check out, I think utangon. I-installment nimo, Dward? ha? Dili. Te? Installment Unsa? nimo? Installment? Oo, Dili. oo, oo. Utang ba? ah, Mao na Oo. te, mao na te. Mao na te uy Doms kibaw nga mo iyang kanang installment nauna na sa Pilipinas. Dinhi sa Canada sa Hmm, una wa wala gani 'no? anang installment, straight purchase. Mahal kaayo. asa Straight nga 1 month. hangtod karon te? Hangtod Karon karon? dili na nanay mga kuan nanay mga installment, mga bag-o ra Hmm. na nga Mm, innovation nila. mm. Murag i-adapt nilang So, mga credit card. Mm. yeah, ang credit card. Ang next nato di ay number 2 nga New Year's resolution kay exercise, eat healthy food. O Dward, kay baw ko ikaw imo jud ni. Kay Hmm. exercise conscious kay kasi mong body. Gym ka Dord? Wala dati pero karon wala na. Ay dati naga-walk-walk ko usay kapuyan naman gud ko murag sige murag lingkod Pangit. tanaw ano, Netflix. Pangit. Ako kay dako kay ko og kanang kay usan mo ko katuig nga work at home nya before Hmm, ana ED nurse ko nya kanang active kayo kay masigol active, lakaw-lakaw oo. o sigol lakaw-lakaw so sa kaadlaw kay maka 15 to 20K ko steps Hmm, unya pag sugod nako aning trabaho kay dako jud kayo ang difference kay night and day gyud maglingkod rabi ako the entire day unya ito 'no. naay impact sa akong health ang pagtrabaho sa balay dili Kay maayo. sedentary man gud ka. Dili maayo. Yeah. So karon nibalik na ko ti og kuan gym nga kanang gym nga Pero kanang te, light lang kay gym tiguang gyud. naman ta. Oh, Hmm, nag-gym man na siya, Di na Duard, katong sa makayag unang heavyweight uy. pagkuhan man dili mi na. ani niya mag-video call usahay niya mag-gym siya. Pero Ano te, ba 'tong mga magpasalamat ka ni treadmill? Enchong. Oo Ang kay iro Magpasalamat ka te ni Enchong ang maghabulan na iro lang mo kay ni ngano Inchong. gruyon man na siya Duard kay di Ah, magpalakaw. magpagawas mo gyud na si Enchong palakaw malibang mo ana. napasalamat ko na Hmm, siya. Guruyon ko'y Siguro kabuntag o gabi mangaway, schedule gyud Edward mangaway 7 sa jowa. AM, 7 PM. Pasalamat ka murag na sa ko kay ma-force gid ma-force ka kog ba nga lakaw. ano, Man oo. Oo, manimaan man ang iro Duard niya mangluod man din Oo, siya mo labi ano na man makadungog ang iro sa akong tingog. oo, Oh, maghamanghasi. makadungog ang iro sa akong nya magbawas tingog wala man pud na sila, manghasi siya. mogawas gyud na sila magbawas. Hmm. Nya kuan dako Mm. siyang impact sa akong health kanang akong weight kay grabe niubos na ta akong weight karon kay nibalik na sad siya sa katong kuan taas niya human kay Hmm, pasalamat sa Ginoo kay pag yearly nako nga blood test kay wala kayo siya mga kuan ba wala kay siya kana bitawng si tawag ana kanang Abnormalities. abnormalities hmm, ana pero kanang makuyawan ta kay kanang border na inana ba na so dako gani, kay gani. impact so katong mga nagpaminaw nato nga nagkuan naay tip ang akong doktor ingon akong doktor kung work at home ka kinahanglan nga ikumpleto nimo ang imuhang 10,000 steps a day. So kung Wow. saan na nimo na pag-complete problema na nimo. So mao na nga Basta maano nakatuna nimo ko siya. Ganauna ako nga balik og gym kay maglakaw-lakaw, magdagan-dagan og ginahinay. Dili na ako kay kuan ako 42 years old nya kinahanglan akong kuanon, kinahanglan na nga dili high impact kanang Dili na, jogging-jogging, oo, dili na na puwede kay na maputol kanang na ang tiil. eyes, oh, Unsa te Inana. 42 ka ugma? Ugma biya imong birthday? Ugma diri 42 na na, round off. uy January Mm, 5 ay 4. 4. 4 na siya January 4. Duard. Oo. January 4. Mao gid imong Anyway, birthday Doms. Mm. lain sa kay ka Duard. Unsa di pasabot nimo mao gid imong Kay birthday? nagtuo si Lain gyud Eduardo ang kana. July 4, kanang July Oo, 4 mo nang kuan ako pag katong gibaptize ko sa Christianity. murag July 4 pa gud akong nabalaan nimong birthday. Yeah, so kay Okay, mao man mao akong di gi-celebrate taon ay. na. Mao di ay. Mm. Unya about Independence sa Day sa ano. exercise pod nako, amo na July 4 ba 'to? Philippine American? O unsa Philippine ba? American Hmm, Friendship Sa Day. lagi kuan sa ako sad exercise Duard before kay mo lagi to kay online naman lang minum kapuya na sa ko dun. May to sa una nga klase pa mi makasud mi sa NU. Kay di ba duol naman yung Abiliana Duard. After na ko klase oo, after na ko makalakaw-lakaw klase ka. mo makulakaw ko dito makuha ko 6 di man ko 10,000 ti oy 6,000 steps raman ako ti. Murag lisod naman 6,000 ni-achieve steps. ang 10. Then murag maglisod na ko 6,000 ra Magmatay. ako Duard. Nya dayon to Angus Duard. na no? Oo, Oo, murag murag pag-agi sa
linog diri sa Baguio, murag wala na ko na exercise. So mao na karon usa sa akong New Year's resolution Duard nga mobalik na kog exercise 3 Hmm. to 4 ha, 3 to 4 times a day, a week pa kuno. 3 to Mm. 4 times a week kunuhay ko. Yeah. Ako Same taog resolution te. Ang ano po na ako Gahapon ba kay gisugdan ako gahapon. ay sige. Gisugdan ako gahapon akong exercise. 10,000. Nag-gym ka Oo, te gahapon? nag-gym ko gahapon. Mo na nga akong Unta lawas karon kay ang pray lang nako ba Matthew. nga unta ma-sustain na to no kay ano pa nato may lang to sa una. Ana man gyud ng mga Pilipino. Next year ba ano po yung resolution? Unsa Duard? Next May year lang mo ya, ra kita ba may mo ra resolution balik-balik na ba na te. na Duard nga kani atong live ron ato sa ni ibalik-balik aron di ka kalimot. Balik-balik ra ni Sunod i-record to na ron ni. ato na lang ni i-replay. Ato Ang i-compare ti kung ang uman ako apod ba pareho ta nga mag-exercise pod. Murag siguro dapat i-ano ko ang sarili nga maging higpit ba nga kung di ko maka-exercise mag-penalty gud ko mga anak gud. Murag isulod ako sa Penalty ni mo alkansya ba mga mag-shopping. tong penalty ana Online oo. shopping. Di ba nante o pag online shopping? Why online Te, shopping kung di maka-gym? dili Oh ti ana. siya te i-penalty daw niya kung di siya maka-gym or di siya maka-exercise, mag-penalty siya ibutang niya sa alkansiya niya. Kato di iyang kwarta te nga nasa alkansiya iya yang online Shopping. shopping. Oo no? Mura Maganda gyapon. siyang idea. Dili oy i-save siya oy savings itago Ah, ana. Tapos Bitaw, mas bitaw. ganahan ko nga kanang nagoy work kay makalakaw-lakaw ko yeah. Yeah, oo true. sa tas kay kung bakasyon magtambay ra ka sa balay tibok adlaw naghigda nagsigig ano Starting Facebook. Monday, gi-require na ang tanang mga hybrid nga na trabahante sa Ontario to come back to work, no? Hala, face to Nya face na No te. ba? face to face Balik na. na. Oh, nya naay dakong problema kay kung mobalik sila sa office, mag-drive man sila. So ang traffic mo samot, Oh. mo grabe, Congestion. mo Sa asa ma-congested na te ang sa kuan. Ontario? Ontario Sa diri sa moa. Ontario? Pero Diri sa katong Daghan moa. gyud traffic ay gyapon kayo, sila gano no? katay Hybrid. mo gingon Sige traffic te. te katoy mo kong gi-tour sa Toronto man to no? Oh, yeah, sa Toronto to. Iya akong gi-tour Duard dito siya Toronto niya nag-video Sunod, call Traffic mi kayo. O sa mura sunod, sa tugna't moadto ko sa Toronto, Toronto. mag-live ta. Oh, Oh, mura sa mag-live kuan ta. mo. Doms kadto kung daghag mga zombie nga street. Ha? Layo na to. Asa? Kadto kung Kato mga gid magtuwad-tuwad na ba kay nga addict na nga mga street. kuan addict ba? Kato ba te? Oo. Ay, sa kuan Layo man na to. to. For Layo man 4 to, murag hours layo. Layo na flight. to. 4 hours Layo na flight kayo. to. Sa kuan. Ang Toronto Toronto, doon flight na eh. dira sa imo. Ang Toronto 45 minutes lang gikan nako. Dol Una yung la. syudad dinhi. Mga silingan Dool nga la. syudad na namo, Oo. silingan nga syudad. Neighboring ano ra. Ang duol nako Sige. sad kay Niagara og airport. Kung moadto Mana mo airport, falls katong Niagara Falls oh, mo ba Duard, siya? Niagara. makita kas Niagara Falls, Duard. Niagara ang pagka-pronounce nila diri, Duard. Niagara na. Di siya Niagara. Di sa Niagara. Kita unsa Niagara. ato Duard? May feeling ko kung dira sa kung nako dira Ay, pa murag pakadyuta. feeling ko suyupon ko sa tubig. Duard, makaingon jud ka, Duard. Pag first na kong kita ana, Duard, niadto ko sa una, pag abot yun ako dinhi kay kanang mao ginay first na mong giadto, mura kog na amaze sa power sa nature. Grabe Grabe gid no no. pa Mura kag massive power. massive. As in kanji ko gud nga. Katong kanang Badyan, di ba? Kanang Badyan, Duard ana, di ba? Makaingon kag powerful Oo, kayo. grabe na ganito. Oh, Kawasan Falls. kawasan. Oh. Pag abot Amazing na ko gani sa kayo kuan, to. Duard. Amazing na kay na, Duard. Pag abot na niya, gipakita ko pa og picture ni Ma'am Hazel katong na actually ni adto si Ma'am Hazel sa unsa ito nga falls, Ma'am Hazel? Imong giadto. Maria Cristina. Maria sa Cristina. sa Iligan. Mura lagi ni anak ka. Mura lagi ni anak ka, Ma'am Hazel. Ano? Ala, Dili, na- Doms. Murag na siya ma-remember dito. Hoy, Murag sa nindot atong iyang i-greet, memory dito. Dili, number Atong- 4 na to nga New Year's atong resolution. i-greet ni kuan, out. Grace Montesilio Pochades. Hi, ni tan-aw ni Tagnanis, Canada. Hi, Murag- Ma'am si Grace. Gracia. Dili, Murag pagiging na Nakaano Maria na Cristina sila, ba? wala na Murag siya dire. gikilig si ate. Oh, lagi. Gikilig Balik ko siya. na to. Balik ko na to. Ay, nako. Ay, nako. Murag ni Murag na sorry. siya ting. murag ni sulirap ang iyang mata. Pag-ingon nako. So, di lang kita mo dwell ana nga area kay Iba na po na siya. Pinipink Iba na lagi siya yung ang mga kwento. cheeks. Iba Kasi na ang pareha- kwento dito sa Palawan. Pareha na sa Titino, ha? Hoy, ang imong cheeks ni pink.
Ni ana na sa kong t-shirt ni ana ra. Pulang na Pagtabog ka na, Wala di-print uy. naman. gipawngan, Araw so gipawngan gipawngan. na ABS-CBN eh noon ko. So, balik ta, pagkita gyud nako didto kay Seryoso. pagkita nako didto kay nakaingon jud ko nga Magawa ka ni ambak ni Dudong. nakaingon jud ko nga naa man siya dako kay nga kuan word kana sana kanang Barricade. o Oo. barricade niya. Pero Barrier. pero makita jud ka kanang in real kuan. Nakana jud ko nga grabe ang power of nature no. Nakana jud ko nga kanang na-amaze ko mura kog na engulf sa kuan mitadward sa kanang na-engulf sa na amazed na kanang sobra pa sa Mm. amazement ang akong nakita niya. Ilam nang gihimong hydro powered word. Yang gigamit Oo. nila nga motor kay kang Nikolai Tesla. Kana si Nikolai Tesla ba ni ana man nas Tesla Niagara. tagiya sa Tesla. Dili Mm. kanang inspiration sa Tesla tag iya sa Tesla naa siya Okay. scientist. Oh, scientist na siya si Nikolai Tesla. Daghang siya giimbento. Usa Sa sa iyang ano, mga imbento ang voltage. voltage imbento kanang kuanti motor. Yung mo ni gigamit diha ron sa Niagara nga kuan kanang motor niya. Kanang Niagara, di siya Niagara, no? Niagara, Kaysa to ba yes. yan? Niagara, Niagara. Niagara Falls. Yeah. Niagara di siya. Niagara Falls. So mo ana jud kani abot Niagara. nimo diri. Where's Niagara? Ah, Where's Niagara? Baka kinugdong ko. Niagara. Where's Niagara? Niagara? Nya ang Where's amo ang Niagara? nya Parang prani Nagaraya. Pareha ni Sir Lopez kay katawanan kay ming kita ming Sir Lopez ito niya siya. Asam ka nagpuyo dom sa Mississauga? Mississauga, Mississauga nga mo ang pagka Mm. Ah, spelling Mississauga. Basa. Mississauga, Edward, S-A-U. take note. Kay mga to na Gani. bata. Mississauga. Mississauga. Manhimos ka Dapat na ka. Mississauga. mag-British accent ta dito, te. Mingon din ka nga To the where iPod. are you going? Man, ka man na mga we're going to Mississauga, Ontario. To Mississauga. Niagara. And we go to To see the and we go to Niagara. Niagara. Niagara, awi. So Oh, sino may number oh. 3 dirate? Ay padayon Eh, bata na si Ma'am wait Hazel sa. mo. Eat Kuan eat pa, healthy eat food ba to? healthy Ay, food. eat Oh, healthy. Unsa Eat, man ang mga healthy na oh, food, eh? ti, ang di ba kani na Edward. kunin mo? O, kani Sa siya, man. ti. Di ba na yung kunin mo, ti, nga magsagbot-sagbot na ko, niya, imong pagay kong Mm. gingnan. Mm. Ayaw lang pure vegetables, ti. Butangis siya, og something nga protein or something nga Bitaw, isagol tinood na, nimo kay tinood. para ana. Duard, mga duha ra ko kabuan, Duard, or 1 month. Nibalik naman ko ron, Duard. Uy, Libalik Unsa sa ganda, unsa? Duard. Unsa imong kuan gibalik? Ibalik sa Humba? normal nga kaon. Normal nga kaon nga na. Mao lagi mag-usab na Pero ko. mag-less Mag-usab. rice lang ka, less rice. Pero Sige. kay bawo kati kanang mga libro sa American books nga nagsulti about diet, about eating healthy diet kay ang context ana ti kay kuan ti ang pagkaon o minimize ang pagkaon sa kanang canned foods. Kay ang American Process, diet oo. processed. Ang Tama. American diet is highly processed. Kanang Tama. cereals, kanang dilata. Hamburger, Yeah. Uy, hi, fries, Tony's very hi, Tony. Happy New Year. Thank you for watching. Si sa soft Tony, drinks. Tony Manang? Tony Manang, Yes. te? Tony Sabiri. Hi, Saberi. Tony. This is Hello, the person. Tony. Yeah, this is the person who what they call this financed my Helped you. college, my Who helped university in the you. Philippines. Wow. Yes. Yeah, you're Thank you very so much. thankful because And of Tony and yes, Manang. Hello, without Manang. without Tony, I am so You will done. be. You're not there without Tony. I am not here because of this person. But Ah, Thank you Ate, so so much. Tony, Ate te, is Hazel, in is he? Kuan. But with Tony is in Tino? Granilla. Yeah, Yeah, Tony with is in Tino. Granilla Edward, with Mira But Saberi, my with sister. Tino, Ate Awara Hazel is guti o, buhay na nanasad buhay. mo. Tanawa ra guti o, Tino Tino? nasad. Si Tony, Tino. she misses Tino. Yeah, I think Tony knows about Tino. What's about Tino? Okay, Tidom, The big ikaw. Tino or the small Oh, one? Pagilom na diha, Edward. so Pagilom na, Edward. Sige, Edward. Food ni mo, so Edward. Unsa imong healthy food, no, Edward? let's continue my kata akong giingon. So Mm. highly processed sila ti. Ah, So okay, okay. Wala pa rin nakita ko sa ako. ko ang friend ti nagprepare siya og pagkaon ti. Dilata man ti sagol-sagol ra nilang dilata. Unya ila ding i-mix, ibutang nila og bread or something like that. Nya nakaana jud ko nga so ang but nilang ipasabot day ani di ay kay ang ilang pagkaon kay highly processed, so lata kan sagol-sagol ba. Mm. Ilang salad kay mga Puro lata ra sad. Oo, mga ila ano. ila ra i-mix-mix, no?
Mga may i-mix-mix. Uy, preservatives. magluto sila Preservative. kay canned sa tanan isagol-sagol. So that's highly processed. So compared sa atong mga Pilipino Edward nga we kanang magluto gyud ta from the Mga start. raw yun, from Yeah. scratch. So Fresh, so fresh, more organic. or less, yeah, more or less, Mm. our diet is healthy kay kuan man siya, dili man siya processed. So the only thing that nga atong ikanon nga process kanang mga noodles, sardinas, beef loaf, mo na yung mga process. Mm. Pero other than that, kanang magluto tag utan, magluto ta og kanang Wala. kuan kay start yun na sa scratch, especially sa kanang mga karenderya. Mm. Ubos kitong pagtanaw sa karenderya no kanang usay ba kanang mga karenderya ba kay kibaw ba ka nga mas healthy pa na ang karenderya kaysa kanang Mm. McDonald's, I Sa believe. Amerika. Oo, Mas Yeah, pero ganahan depende ko dito. magkaog karinderya kay lutong bahay. Pero lutong Pero bahay niya mamili daghan lang imong gid depende, pagkaon. ka, Edward. mamili ka. Diya, Mamili kag depende Edward limpyo kay no. naiuban daghang kay magic sarap or mga bitsin. Napoy uban Mm. tinay ka ng mga langaw. Apil. Oh, hindi. Sabi ni mo, Edward. Ikaw ba, Edward, O pagabi nakapalit ni jud na ti, lamig kay akong kaon. Murag Unya chance unya Lamig na unya. kayo? yata to. Lamig kay Oo, akong unya. Ha? kaon, hulon. Tapos nakita na ko ni langaw, ay iluwa pa na ko ti. As Uy, ingay wala ka na mo. lagong or langaw. Ulit, murag Oh, sa gitna na nako nakita nga na ano. So niundang nako kaon pero di. natulo na nako. Oo. Di nga, si Wala Sir masuka. Angie Kaya ay. murag na trauma ko kanang akong mga dili limpyo nga mga karinderya di ko O man palit. na. Mm. Kay si Sir IT sa Manila, nakakaon siya kanang naiuk-ok. Sa Tapa King. As in, Well, let's go mga, tiyang well, let's go tiyang pangalan. Uy, may pangalan pa dyan. Wala ay Alam mo na, sorry. dako man ang Usa tindahan. ka usa ka tindahan, oo. Mm. Yung mga uto na ay uk-ok nga gagmay gani, Edward. Nahurot na gano'n lang langaw. Baby. Baby Baby ok. cockroach. Baby Baby ok. ukok. Oh my God. Ako Baby. din nalitok. Sorry. Okay. Dili ko maooy lahin ko. Daghan ba ya Lain siya, gutoking, daghan ba yang mga kuan Nagawa na dool-dool silang na siya. branch. dool Dool-dool ra. basta Oh, dili basta dili dool-dool siya niya. dili King, tumao. dili tumaon. Dili tumao. Dili sure ko nga di tumaon. Sure ka I-edit, lain to i-edit. murag kuan to team basta naay kuan king So, nga dating pero dili ganyan tumao. te. So ikaw te, hilig man ni siya, Duard, og mangumpra, mag-grocery man gyud ni siya. Og Marag Luto sige ihapon mo og sa or kuan. luto-luto, te. Nagluto-luto mo ni siya. pompano ni nga fish yang paborito. Pampano Duard Unsang lami pagluto lagi sa Duard. pampano? Murag dili ko fan og Ah, pampano ba? Un-unan. Yung ganahan. Duard Unan inununan nimo eh. Duard. Murag Inununan langsahan ko. mantikaan. Ha? Langsahan ko. Tarungon nimo gluto. Kaya murag nag-try ko og steam dati, murag maglangsa. Uy, Ah, hindi ko ganahan. buan kung steam Ay Duard but te, oh, daghang lamas. tangad. Ahos, Daghang tangad. Bungad, Di ba ti gitudloan ginger. ti ka te? Ti Doms ging nanti ka steam ng pompano kay lami. Naka-steam gid lami ka. siya Nag-steam steam. ko. Pero daghanon, Mao man gyud generous ang- gyud ang kuan Duard, generous gyud ang kanang tawag ana. Generous gyud ang mga lamas. Kay kung dili generous imong lamas kay kuan kanang molangsis siya. Pero mantikaan Duard, ay lami kay mantikaan. Lami Fatty siya, man gud no? ang isda. Fatty nga isda ba? Unod gyud Og ba? Unod. og inununan. Murag, Inununan gud, Duard. inununan. Mao na akong bet, inununan. Anak sa ako ang kuan, ako ang amigo. Duha ka buok, diri na natawo no, born and raised here in Canada. So mukaog inununan Lord mo ay pinaka unang pangitaon nabay inununan. Naglaway gud Lord. In fairness, good no? Di ba sa Jensen, naman po may version na paksiw ka na inununan. Ang ganahan gud ako nga inununan sa Cebu, kana kung pahubsan nga humok na Yeah. kayo, nga murag, Mm. makaunan mo pati Pina- bukog, good? Mm. paig Wala Duard akong na-miss. Oo. Mo Nya din akong kanang na-miss na kanang murag inununan. naidukot-dukot sa ilawom, Oo. no? Kaya diri Na magud may Bitaw. sabaw ang mga inununan, naisabaw. murag daig kuan kanang Murag tinula. Ana, tinuwa nga Basta haslo. mushroom lang siya. Ako Kaya dira anak magud Duard, basta pinahubsan. lagi ang ako anak Duard, basta mag-inuunan mi, hilig kay siya sa sabaw. So daghan man mo sabaw, sa naman ni tinula ni or inuunan, daghan mo kinig sabaw. Gani. Libo Oo. na lang. Bitaw. So ti Doms, unsa man imong diet po din ha? Duard, unsa man imong diet din, healthy food nimo? Mao na to siya? Akong ano gyud goal karon na year is ano na lang mag-fish na lang ko, gulay tsaka Oh. white meat yung chicken good. Dapat Ah. mag-iwas na sa beef Teeny. and pork. Murag teeny diet lagi Unta. na, teeny. Oo. Pantay Ito, ha, tini- tiniguang. Tiniguang. That's how Tiniguang na teeny. yun na siya nga diet.
Pero di So, maiwasan Ay, gyapon oy. kaon na nako. makadungog ra man ko ano sa mga tiguang oy. Kana bitam ingon Gani kana no. bitam ingon nga Murag vegetable. makarelate na gyud ta Karon sa mga te, tiguang. karon te kay murag nana mo man ni kauna uy nga akong Gani. katawa-tawa lang sa Ang una no. Murag ang pagkaon nga ang mga lauoy, murag lami oh, na kana para sa tuwa karon. lami Pero king sa una utan gyud. Duard giluod, sa una Duard ludod ta Luod, no. labi na Oh, kana Kanang na dili mga sa naman luyo, ana. luod. Karon mm. kay murag kanang sa una ti kay di kay ko mokaog upo ti kanang upo ti ba? Oo, kana pud. Di kay ko mokaon na ti karon ti kay Unsay magluto na kog upo, upo. white White squash or dili squash. lain sad? Yeah, white Ah, squash. Husti karon Mm. muluto na kog upo ti. Lami na kay Lami na butangan og kanang squid. Nokos, tangag opo. squid. Ang ako Edward kay butangan ako og miswa. Oh, lami po Miswahan na ba? miswa. Nya tangag lami miswa sad nya. siya. Gibutangan Sardinas, ako og kanang pritong isda sardinas og or pritong isda. prito. Uy ana Edward lami pritong pampano. Lami lagi ti. Mao na gina atong ano no murag mao na gina ato ang kanang ano ba kalipay. Pero humba Mao na Edward, siya. magluto sa kog humba Edward. O dili Lami na kay si humba Edward. labi. Kanang humba nga sini Ato ano, ning timan-an te di kuno siya humba mukaon sa bantayon Cebu. ka Edward. Ay sige Nga ni day pasabi ko Tilaw-tilaw Donali. lang ingon ti, ako nga di na ka tilaw-tilaw. Unsa mukaon. day humba di Edward? Ang humba diri murag pareha ra pug Cebu, kana kung Ah, pinauga gyud. Nga kanang magbitay na gyud ang taba ba ana. oh, Ay kana kanami. man Ana po akong diri. favorite. Pero Mm. ang adobo Edward dinha unsay adobo pinauga? Ang Di basi ang adobo adobo sa kay Manila kay kuan man Murag Manila te, ang pinanaay style. sabaw, pinanaay ko Oo, ano. Ang ana. Amo amoa diri kay sa Cebu pinauga. kay kuan man uga. Ako ginang gi-achieve ng luto sa Cebu nga pinauga nga adobo, di man gid ako ma-achieve Uy, uy. katuti katong imong kan Last nagluto time, ka kato last imong time, tuong kato mo. na-achieve to Hmm. ti. Ninibalik kog luto Kaniingon ko ti, niya wa na ma-achieve. oh, kinahanglan tingay ka magstorya tang duha. Kay nagstorya Human man katong duha. prior to luto. O kuan siya Duard kanang wala niya butangi og patis. Pure gyud siya, Mm. asin lang ang Ah, iyang mo to na-achieve. Ilang gibawon sa New York. May Oh, nakalapos sa boundary. oh, Gibawon mao man nila. ay pwede ibalon nun kay magdugay ba. Kay Humba di may ana. mga honog kuan McDonald's yung mga ano na yun, lami. Dood naman kayo oo. Pero kung sponsoran tas McDonald's, lami Ay wa gyud kayo. problema. Uy, lami kayo. Uy. Pwede ba iwas sa processed food ka? Mm. Mga balimbing ba Ha? na mga kauban diri. Lami kay uy, Jollibee, KFC. Tibati okay ra Labi na Duard. libre. KFC, Jollibee, okay ra. Okay ra gyud. Labi maglibre. Oo, pero Panagsalang ba? sa pagkakaroon kay wala man ta sponsori, artist ta sa healthy food. Gulay-gulay lang yata. Gulay-gulay lang sa tawa mo sa ni-sponsor diri nga gulay. Okay, so mao na to imote imong kauno no mga isda hilig na magyud kag luto-luto inununan unsa na. Okay. Let's talk in English. Next is let's talk in English Duard. Next is kuan na ta save more money. O kani siya Duard kay sometimes Yes. man good when I go to the grocery, English na Duard Ah, ha. When I go to the grocery, I will see some items buy one take mm, one like that, and I will palit Mm. grab the dayon. opportunity to buy it. Kay Ah, saon na lang no like kanang mga deodorant mahal ba mhm. ang deodorant niya dahil to 200 plus niya buy one take one di mo na pilit ka. Mm. Mao And then ba? after a long run te nigtan-aw nimo sa stocks nimo ba na Nakatipid kay man ka. oo, wala na kay kwarta te. Baligya na nga ako ning diri nga akong stocks. Wa kwarta. Yes, Facebook Market. Murag pang 1 year supply na te. Oo, managud to one time good word suko kay akong mama nahibong siya ngano kuno daghan kay kog tissue gipalit. Siya man daghan tissue gipalit. Uy, mga kanang paper towels kay kanang Oo, tulo ka gamit magyud na. Duard, tulo ka paper towels Duard 105 ra biya. Dinipalit Mm. ko. Oh, nana ba kanang mga sale. O kamo. Unsa man imo Ako Duard? nag-aana man pud ko, guilty man pud ko ana pero wag na yung mga buy one take one gina-compute bud ako di kay murag usahay murag buy one take one murag gidoble lang magud nila ang presyo ana good. Kay Tinuod. uban. Oh, pero kung So, naagi ka ng murag maano nimo ma-compute nimo nga ay murag tipid jud ko ani paliton ako na siya maana. Kanang ako, mga necessity pare, lang pud ginapalit mm, nako. ako daghan ko nakadiskubre ana kay dinhi sa Canada daghan man ang mga sale no. Mm. So, I think 2 years ago ni palit ko og mga sale kay kanang kuan ipadas Pilipinas or pang gift ana. So nakoy gipalit nga cow from a legit store, legit gito siya nga cow. So Mm. kapalit nako gisale siya for $10. Oh, 10 or $6. Kalo na Ano, siya. $10. Oh, 12. Gisale siya on 12 ni palit ko. Nya human
before ana naa day siya yung mga kuan, naa day siya yung mga Reviews. reviews nga prices ginakulan Ah, na siguro ang nagbutang iya na lang slap apal. over sa kuan. Oo. Oh, so tulo. So ako sad very curious akong ginahinay og peel. So from $12 ang iyang price kanang nasa middle pag peel Mas nako lower pa. 9 day siya, $9. Unya pag peel off pa jud nako sa kuan Mas nagulantang ko lower. kay it's a $6 cap. Na-scam ka, Unya di na-scam. na scam kung mo na ma-careful ko anong mga sale. So Mga anak sa lagi. nagtrabaho ko kuan sa una kanang sa Costco. sales kanila na di na natin mention ang nga no. Oo. Trabaho oh, Aware na ka ana. aware na Uy, ko ana. dili man sad ti sa Gaysano Tabunok. Napo diri, na yung mga insidente Ayaw na. lagi na pang mention kay kung Mention sponsoran man ta, jud na. Oo, bitaw kung no. sponsoran ta Oo. magbali na ba nitong istorya? Na diri tindahan dool sa amua sa Tabunok no. Oh. Kuan, nakasakop sa Letter kuan na J. sige nga sale. Oh, letter J. Nag-sale sa Duard niya, napaksot sa Mm, nako iyang price. Mga mm. Mas mas lower pa. mas Gani. lower Yes. pa. Mm. O nya, tinuod na imong giingon, inyong giingon nga idoble nila, nya i-sale din nila Yes. O yan. ya, i-check po Mm. ninyo ng kanang expiration kay buy one take one ya. Next month ma-expired na day mga ana, napit Yes. sila yung mga ana-ana Yes, para na mahalin. sila'y para mahalin dayon ba. Strategy, oo. Nya di ay to kay expired na sunod buwan. Pa-expired na di ay. Daghan gyud Ana. na nato tindahan ana sa Cebu sa una nga nasunog na karon, nawagtang na siya. Kanang ang keyword nasunog. Kanang maligya sila mga expired. Murag white I-sale gold na nila. ba? White gold din sila. Hala, oy Grabe. Duard. Unsa man ka Duard? Uy. Unsa Murag dugay naman ito na sunog gold. Karon ikas hanaw na sponsoran gid sila. ani Duard? Nawala Mm. na gid sila. Mm. Ay So kung ana Legit. Duard kay kanang among gipang ana mention nga kuan ha, gipang mention nga mga tindahan kay dili na mao. oh, Kuan pero lang nato. Wala open naman ra to gyud na. Wala naman. open ra gyud me for sponsorship kung kinsa sa mga tindahan nga among nasami no, among nalitok. So, pwede ra gyud kay mo diri mamawi namo no, sponsorin na lang mi no, kay kani ako si Nina o naghibat na lang no, ako si Nina. Nagisi naman mo Di sila ra gyud natin. ko nagisi ako Liming si Nina, so pwede ra pwede gyud mo siya. sa Timo? Pang bakuna na yung damit ba? Pang COVID ma'am ni ang uniform pag COVID. Di Ala ba te? grabe, Pag grabe COVID di mo kayo. gipalit, di ba? Di na ko gipalit gani, di na ta mulitok ko, masisgot na Shopee ay. sila na Pero lami na sa kay Edward lami ha. kayong kwintas. Unsa man yung kwintasa ti? Lagi ang Gaysano, daghan bias Gaysano ani ti Gaysano main, pwede ra gid sila mo sponsor Oh, nakon. di ba? Mani Shell ra magsulubon gid kada Ah, uy, Lunes sa buntag. Shell. Oh. Oh, Kada Shell. Lunes or Filipiniana. kay Filipiniana. Okay, so manata sa save more money. Let us go to number 4. Mm. Forgive and let go of the past. O Edward, naa kay past Murag Edward loud nga kay Forgive no. and i-let let go. go. Ha? Naa kay Dali past dito. Edward. Ay, pwede naman din. Edward, Pwede asa naman na gid mag-forgive. Pwede na ah, mag-forgive pero never forget. Yes. Kay ay kung kagito kay Oo. para bato, nako kung ay. i-forget nimo kay you didn't learn, no? Yeah. Hmm, Marag mag-forgive lang ka kay okey. para mawala ang bugat sa imong ano ba, sa imong sarili pero dili na makalimtan yang gibuhat sa imong hahi kay mag-abuse man pud siya na, Yeah. maabuso ba. Lagi. Ako naman ta to siyang i-forget, Duard, uy. I changed my mind na lang. Ako na lang siyang di na lang ko siya I-forgive na lang nimo siya, I-forgive na dili na mo lang. forget. i-forgive na lang. But never forget. Ah, kagilok. Ako Lord Ikaw te? kay kuan, I have forgiven dahan kay kanang mga na misperceived ko ba nga sa person. Mm. Unya dahan kayo usag wala ko'y gibuhat na actually mao ni siya. Nakoy story nga isulti ninyo. I I'm not sure why nga daghang mga tawo nga masigi og spread og rumors against me. Unya nakuha gid ako na sa pinaka-peak gyud dito sa emergency room sa usa ka Dira na ospital sa sa Cebu Cebu. sa Canada. Sa Sa Cebu. Cebu. Mm. Nagdako sa akong mga students unya kanang kung mag-duty ko kay focus jud kay ko sa akong mga students no. So na-instruction ko nya gitawag ko sa usa ka staff giingnan ko nga sir kaila ka naay damoy kauban CI ba maglagot ko sa inyong kauban CI nga hilason, hambugiro nya siya Hmm. gingon ba niya kung makita mi anang CI kay ako yun ang sagpaon.
What? Ikaw ang Kung ginaminato, ikaw? Sinutan ako. Kinsa din na nga si Ah. ay ma'am. Siya nga, "Kuan sir, I don't know kung kaila ba ka, si kuan Domino Puson, maglagot jud kuan niya." Human Uy, ako na Diyos ko, siyang gitan. basta kabalo nga ikaw 'to, iyang istorya. Ako kay Dre, Domino Puson. So, unya ma'am kanang unsa man gibuhat niya nimo? Siya, "Sir, sus kung makakahibaw ka sir, grabe kanang hambugiro kay sir one time istorya siya story nga mura jud og kanang naa gyud siya didto." Nya ni ko nga, Ah, "Kasalbahay sad murag anang." narinig lang ko Opo nga, niya. kasalbahay sad anang, tawo ma'am, "Uy giunsa kinana mao na gibuhat nimo ma'am?" Siya, "Oh sir, sus karon sir kung makit-an na nako diri sir kay patyon sagpaon jud ko na sir." Ana siya. Nya paghuman kay nahilom na siya, nya na ako nga, "Ma'am kanang kaila man ko ana niya ma'am, actually kana si Domino Puson mo na sing nasing mga atubangan, mura laging niluhod na lang gud siya sa sa kanang kuan sahog guard ngay pasaylo." Ning ko, "Ma'am, wa jud ko nakaila nimo, wa ko kuan nimo Lisod ana experience, 'no, oo. wa jud Lisod ko ka lang naka." i-judge ka ba sa tao nga wa kaila sa imo, ana gud. Siya nga pasayloa jud ko sir kay kung ano nakaistoryam ka ana ma'am, ako siya "Ngano nakaistoryam ka ana ma'am? Did you mo kaila pa ko siyang pangalan hangtod karon." Ako gyud siyang I never forget her name. Kanang Unsa to siya, kung ano nurse to siya? nurse, nya kung ano nakaila nganong ingon ana ka specific ang imuhang kuan ma'am, ang Oo. imuhang Nganong kanang yan ang story. kalagot niya sa imo nga dili man Oh, mo nga naa naghimo kilalahay? gud siya og story Edward nga naa kuno siya didto Edward. Ning ko nga wala kaani nga incident nya Sitwasyon. wa ka siyang incident, wala sa ni nahitabo. Kung diin Hmm. ka ni ma'am iya akong Diin siya gisultian. diin siya Siya nakuha atong na story. na, kaning mga tawhana nag-spread og kanang kuan ko nga kaybaw ba ka Ah, ma'am nga kanang mga tawhana kay they never know me. Ako ng mga classmates sa una pero wala wala sila kaila sa akong kinabuhi. Nakalimot mi ko silang pangan. ma Inana mao ba? mao ba ginay ano na mo ginay common sa tao ba kana gong na kay kanang naay maglagot sa imuha, pero ang uban maglagot na lang pud tungod kay gi-recruit ba ana gud? Oo, gihimuan kag Gi-recruit sila nga istorya. maglagot sa imuha ana gud? Oo, gihimuan Kita kag ni sila istorya ba. Edward, Ano gani. ba yun, no? Nya mao na kanang Namoy mo dayon. kanang mga Mm. misconception nagsige na siya Namo travel. Yeah, yeah. Namoingon dayon Kaya siya. kaya Moingon dayon kaya ba? ang ako gud kay daghan daghan man gid ka maano di sa workplace, madungog nga mga ana gud nga nga istorya about ni ana dili ko mopatol kay kung moano mo ko murag, ha? Dili pa may close ani nga tawo niya ma-hate na nako siya murag murag injustice para sa iya ba nga wala ba niya Correct. na iyang sarili sa imuha di ba niya gi-judge niya nimo nga ani siya. Nya wala koy Unfair kahibaw sa iya kinsa ha. na nga person. Oo. Nya nga Kay tungod kay mali na ang naabot sa imuha nga story gud ana ba? unya katong nurse, nagsige gyud siya gluhod sa akong tubangan. Nga siya sorry. "Sir, sorry jud kay sir kay kanang kuan ako ra himo ra gyud to nako." Sabi ko, "Ma'am, kung ka nako kay kanang at least tell the facts." Mm. Kung akong siyang gianaan, di jud ko makalimot siyang ngan og sa iyang naong. Anana nga kanang right there and then na-forgive na ko sa iyang gibuhat. Pero wa sa ko'y pakialam. Sa una pa man ko way pakialam nga kuha niya wala na ako gi-let go. Every time nga na ako'y madungog nga kanang mga ingon ana nga mga stories like another example ha. Dili ni nako classmate, di sad nako kaila, wa jud ko kaila siyang life, pero sila Edward Hmm. kaila kay nako. Hmm. Basig gisumsuman na imong life ato nila. Kaila kay sila nako, kay bawo sila asa ko nagtrabaho niya. Kanang ang katawanan pa gyud kay ang ilang nahibaw-an kay past kanang 10 years ago wala na sila kahibawo sa current ba niya mao na nga ay murag kung sa forgiveness kay murag cap na ko anang forgiveness niya mao na nga I don't forget kay kung ma-forget man gud nimo mura it seems to be nga wala ka na learn every time ma-meet ni akong mga tawhana or ang ilahang mga kanang representatives kay of course, kung maabot sila sa next sa akong forest, kaya ako gyud silang strangulate. Ay, no, joke. Grabe ra sa kay kuano. Kuan, Apil mo naman na sad akong New nimo Year's ti uy. resolution. My New Unsa Year's i-shake it off na lang nimo na. shake Shake it it off. off. They don't know me. Like there was Correct. someone, yeah, there was someone from like, huh? Wa ka ila ng tawhana. Ano niya, murag ila ra nang nadungog from someone else nga kanang taong Bitaw, maglagot. oo. Yeah. Kana kung Yan isumsum. Isumsum ba? mang-recruit o mang-recruit nga maglagot pud sa imo ba na good. Una, ang atong top 5 resolution kay kung naglagot ka sa person,
at least tell the kuan ka ng fact. Oo, nga Dili ka ng naglagot ka or ano. story, himuan nimog story. Nga himuan nimog istorya ba niya. Mura basag ang kakatao-anan ani kay mura sa bag kuan kanang mura sa lindot ilang kinabuhi ba. Mura sa ilang kinabuhi kay wa sa sila gihimong daotan, di ba? Mo na nga kani na learn ako ni Leo Lastimosa sa iyahang programa nga unsay ito yung programa sa DYAB sa una ti? Basin basin Arangkada. tinuod ba nagiingon ni Vilma Santos nga, di ba? Giano daw sila kay nasa taas sila. Na ano to ni Kami, mga ano? kami Oo. nasa taas. Grabe si Kayo Vilma nasa baba. Santos. Ano yan? Di katuwas ko ni Oyon adtong kuan ni Vilma Santos. Grabe ra sad kay pagka murag bisan Bitaw. pag iyang gi-explain after. Grabe po to Kadungog ka ka ano natin. Kadungog Oo. ka Wala ko natin nga. kadugan na. Kumbaga gibato daw sila, teke na sila sa taas. Ya kamo Mm. nang bato mo kay nama mo sa baba Asa mo. unsa na nga Mga ano issue gid na katong explanation. pagpildi na nilang pagpildi sa iyang anak te? Pag-election? Pag-ula man na, pag-ula Dili. na oy. Or karon Na-issue na si kang Recto. recto. Oh. Ralph Recto kay Mm. iyang ipatasan ang VAT. Kay siya ang rason Ah. nga nitaas ang VAT niya. Mao to Oo. ni si Vilma Santos ana. Yeah. Iya mag-explain after nga mao ni ang explanation after the fact. Pero she could have done better. Pero nakaingon na siya mali na murag damage control na lang ito. Oh, damage Kasi nasa control. sila sa taas tungod bubiya sa mga tao sa baba, di ba? Correct. Oh. Mao Yang to sa te, nag-raise wa nila. ka na umante? Ang Kan sa ti. Leo ti unsay mo nakat-on kang Oh, Leo? ako nakatunan ni Leo sa iyang programa nga Arangkada sa 15-12 DYAB kanhing ABS-CBN. Ingon siya nga si kinsang naglabay og lapok adunay malapokon nga kamot, di ba? Marag sa Bible na sa Bible, no? Those who No, cast the no. stone. So kung naglabay kag lapok sa imong isig kaingon, meaning to say na kay kuan, na kay malapokon nga Malapukon kamot. sad ka. Pero nagi uban gid nga kanang inggitiro na gid ana. Tinuod yun na siya. Pero ako duwa Kumbaga ang ilang idea life man gud nga gusto nakita nila sa imuha. Which is wala Yeah, nila nabuhat sa ilang kinabuhi ba mga anak. Especially Duard kanang naa diha sa nasa gawas ba? Laylaya. Ana. Lagi ka maghisgot Duard. Uy, maghisgot Kani ha, lang. ako Duard when I came sa Canada kanang kuan jud kayo kanang murag mapili ra ang mga tawo nga kana bitaw ni push nako ba nga dom sige dom tabangan ka namo the rest gid Duard kay napagi usa Duard nga niingon nga iyahang ipatawag ang pulis. Ipatawag kuno niya ang pulis kay illegal kuno kung illegal kuno kung Entry. kanang entry. Illegal kuno kung entry. Unya serious biya Pa-deport. nang kuan Duard. Serious Serious biya pa-deport, nang ma-deport biya ka na. Ningon gid siya Duard nga mo niyang giingon ha nga hangtod buhi pa kuno siya iya himuon tanan nga ma-deport ko. Grabe Serious yun ka siya. kalagot sa mo ha. Unya Duard, going back katong kaila pa miani sa Cebu, kay wa mi nag-away. Wa mi nag-away, nindot among relations. Inana ba? Nya, kana bitaw. Nag-away man mo. Ha? Wa mi nag-away ani niya Duard. Nindot among relations Duard. As in grabe niya. Pag abot na ko sa Canada kay lahi na iyang gipangsulti. Ningon na siya nga iyang himuon. Pero kibaw ka Duard ang kinabuhi kay naa gid siya way off kanang paying you for kana bitang kuan. Unsa ni tabo? Hangtod karon Duard. Ang iyang trabaho 13 years ago Same pa rin. gihapon. Bitaw Mao ra ay. gihapon. Pero ang akong kuan analysis no kay kuan naibog na siya nimo. Siguro Unsa kay dito siya? Imo lang ka na siyang minyuan. Babae na siya dungay babae Duard. Lagi ko gituot ka niya. Nanamig sini. Pero mas gwapa pa ko oy. Mas gwapa pa ko ato ni Eduard. Sige, Magwang panalo. bubi to nimo ti. Magwang bubi to nimo. Magwang 2 pa to years nimo. naman sa doon. Sige, Yeah. dayon. Magwang pa to siya nimo inya. Kanang nanamig sini Eduard, nanamig sini niya. Kanang ako kay ko nga nang happy ko nga person ba kay sad na kay ako ang background sa Happy go kinabuhi. lucky. Ano magid ka nga jolly magid ka nga ano. Pero ako nang gihimo kay because ang akong background is so sad. Nga kanang imagine ka, gipa-adapt ka. Kung Alright. if people find it very funny, I don't find it funny. So English to ha. So nanamig Ana, sini. yung English daw Oo. sahay oy. Doms damit man ni may mga legal ay mga biological. Ato nang istorya sa ato ang kuan, Next na. ato ang dili na sa next sa istorya nato Ay, sa sige. ato ang soon na anya tay OnlyFans.
nga kuan sa Facebook adto na nato istorya nga mga topic sa tong Sige, OnlyFans sige, nga sige, sige. account. Exciting Okay. na. Dili na siya pwede istorya dinhi nga kailangan na siya Kay bayad. Joke. kaya makarelate mo pud si Ate Ana o makarelate pud si Ate Hazel Ano ana. naman sad ko Oh. makarelate naman Kanang sad ko, mga Lord. adoption te, di ba? Ay, Mm. lagi. Di Oh, ay. na Oo, adto na sa atong gani. OnlyFans naghuwat na lang ta for Facebook what you call this approval nya once ma-approve na tong OnlyFans adto ta mag istorya about Hala. anong mga inana kay Sige. kanang kuan mo siya gipagngana no Manawa Wala na na siya diha. te. Mao na So diha. mao na to na mix niya ni niya no na mix niya. Human kay So Eh. dapat low key lang nang gitani no. Mapitan oh, nang sa uso karon sa social media na ay ano ba na ay sila kanang observation lately nga kanang ang mga tao daw wala na kayo naga-post. Mostly mga creator na lang mga anak kay murag ano magud sa tao is ngano mag-post man ka nga maano lang ma-evil eye lang daw. Di ka lang yes. mainggit, anahon lang ka. Yes. I-post nimo nga naglaglaag ka, hiraman lang ka kwarta mga anak good so dapat low key lang kayo ka. Umana di na Kumusta sila ka? mag-post. Kumusta ka Oh. dayon? Oh, Dayon to Human Dward. Edward, Dward ano paminaw mix ta lagi ni ano Dward. mix Ikaw ni ba Edward? Dward? Ikaw Na maminaw Dward. di ba kung maglakaw-lakaw ana pagtanong na mo si ni Edward ba nihilom pito siya Edward. Ano bang gi-feel niya nga taas kay ang buhok niya. Ano bang Nga nag-date mo. Ana. Oo. Ew. Basig ganang Ew! nagparamdam na gyud siya sa imong adobs niya wa na ka wa nimo na ano namanhid Uy, ra ka. wasad nimo siya Oo. hinul-hinulat eh. Uy, ginul-hinul sa tato nimo. Uy, di Mo na. ba da? Di Yeah. ba dato? Di madati. Uy, imagine kag mura kog lula nako ti. Uy, gusto kong Alo, lula. grabe siya. Nya, Uy, grabe. Pwede tiya lang. Di mailot. yan. Unya Sabi Edward, pa mao ng to. lula oy. Iyang gihimo nga life goal niya nga to destroy Ay, marag me. nag-assume siya nga ano. Nya Nga nagtuo siya naibog nga siya. Oh. powerful kay siya sa dinis Nga Canada naglagot nya siya hindi end. nimo. Hindi Yeah, end kay naglagot siya nimo, ti. hindi end kay Doon Oy. sa pan. wala ra. Wala ra. Nya kanang tawag anang iyang mga gipangsulti kay di mao siya nga layo. So, unsa Siya layo. man? Wala rin ko nga nya nakit-an lang nako siya sa usa ka relihiyosong institusyon. Nagbagong buhay na siya. Dili inana biya na di ba familiar ka nga kung kuan na idara na kay magsugod nag Ay. rosaryo, magsugod nag Nagano na inana. siya nagkuan na balik loob. Balik Nag-repent. loob na siya. Nag-repent ko na. Balik Siyang loob. kinabuhi. So, unsa man tino? Forgive to nimo siya, but never Una forget. wala na ko ma-forget iyang gibuhat. Grabe kay iyang gibuhat Lord. Nya wala na lang ko mosakay adto ilahang gibuhat. Daghan man na sila. Daghan na sila. Grupo. They're my Grupo friends. sila, Edward. Oh, they're my Nang-recruit friends. siya, nang-recruit. Nya kanang ako na lang silang gipasagdan kay anyways ang end man ana ang kuan di ba ang mo judge sa tanan di ba? Yeah, true. Nana. Bitaw. Okay, so ang last na to, Edward, unsa man ka Edward? Kinsa may imo na forgive? Naghununa si Edward si Edward ay Para Di, mao na to te. Forgive lang ka pero never forget. Dili. Pero unsa man sa imong past? Kinsa man gyud imong past based storyain ko? forgive. Pare-pareha ra mig Ulit, story ni tinuod, Domino te. Te pare-pareha ra mig Tanaw, story ni Domino, makarelate ko sa story ni Domino. Ay. Kaya siya kay kuan sa na Murag siya pareha kanang ta. tawag ana. I think Kitang pareha tulo. tang tulot eh. Kay ngano mao man sa ko Wala Mao nagkakuyog sa ta ko din. Edward. Oh lagi kanang naling ka sa taas, kung na nadaw ka sa taas kanang Oo. Ingas Vilma. baton ka ba. Vilma Santos. Si Vilma Oo. Santos lang atong kuan kay dili tama kuan. Atong Si ehemplo. Vilma Santos na Atong lang low-key lang ba ehemplo. yata? Nana say Low-key, nagsulti na low-key ko lang. na Nana say nagsulti na ko ana nga nasa Cebu karon, head na siya sa research si Sir Amparado. Gingnan ko ni Sir Amparado nga ang manggang hitik sa bunga. Yeah. Ang manggang Binabato. binabato. Mo na Si Mauro Amparado. Mauro Amparado Alan. ang Mauro ang Alan research lead Director. sa director sa UCLM no research ko Yeah, si LM. I-link daw ka na niya Edward, Doms B. Doms i-link ko na niya B. ikaw Gusto siya makig-collab sa mo sige sige. Mo Kuan research. Edward, mao sad la Edward ako, mo bitaw na magkasinabot mig maayo aning Domino kay puro man may mga Kinsay mo kuan. ano. Puro man may gikasuyaan. Ah. Kami kay termino ay gikasuyaan. Showbiz. O
O karon kita ng tulo gikasuyaan ni Vilma Tatlo na Santos. ta. So, yun apil mas Vilma Santos ani ay. Okay, so ang atong last Sige lang, DI bolahan mo na magpahiubos te, maghambol lang ba? ah, Yeah. bitaw. So last DI nato kay be contented and be happy. Ikaw, Dward. Be contented. Hmm, Kontento na be ba ka, Dward? contented. Content murag subjective magud siya te, kanang happiness o Mhm. contentment. Kay ang ibang bagong tao murag ma-content lang sila sa happy sila, makontento sila sa simple lang pud na bagay. Pero kung ikaw magud like ikaw billionaire na ka no, murag ka na makapalit ka og iPhone 17 murag di na ka maano ana te, dili na na happiness para sa imuha. No, Mangita murag pa jud iba kag na ba, lain. mangita pa kag lain makapalit kag motor, mapalit mo kag car, tapos train, unsa pa sunod nimo Wala ka mo eroplano, jet eroplano, plane, oo. mga ana ba kay di man gud Sa ka makontento murag submarine. oo. Kay Dward, feeling nimo the submarine. more nga maangkin nimo ang halos lahat ng bagay sa world, Mundo. maging happy ka, maging kontento ka. Pero sa ano namo na sa lesson namo sa Laudato Si, ang Asa ano na? ana niya is Asa na? kuan magud siya kanang ang Lord, asa na contentment Laudato og Si? murag ano na siya, encyclical letter from Pope Francis God. Part Ah, magud na sa among lesson. So, okay. nahisgutan pa na siya dito nga ang imong happiness daw Patay o Pope Francis contentment. Leo na. Kauna Mm. pa Catholic si na Kauna, siya. Leo na, kauna. Si Leo sa na. una nga Pope si Pope Francis sa Katong una. namatay, katong gipulihan karon Si bago Pope lang. Francis. Oh. Oo. Pope Francis. Oh, Mm. Pope Padayon. Francis. Padayon, Lord. Kuan kanang ang iyang giano dito nga kanang dili ka happy, dili ka kontento mao tungod sa emptiness sa imong heart good, may void sa imong heart ba. Mo nang sige kag long og mga material things. Kani kay ang feel nimo nga kung mapalit nimo ni ma-happy ka. Pero kung nakuha Mm. na nimo siya murag di man gyapon ko happy, murag na man Correct. gyapon void akong heart, Walay ana. contentment. So mo na siya cause na maging materialistic ka. Ang unsay cause, Lord, na Kasi void sa heart niya. How to fill in it? emptiness, may emptiness sa May imong heart nga emptiness sa murag heart. nakuha na nako tanan mo, 'di ba maano nimo ka na Napay mga kuwang, high napay mga kuwang. taga-sagud kay nga tawo, mga artista, mga dato na Ginakuwang kayo gyapon pero nilang kinabuhi. bigla nagpakamatay, Oh, 'di ba? bitaw. Nana sila tanan. Mm. Kay dili sila happy, void ilang emptiness. Mo ding wa Di pa Mm. ko nila makita ilang nagpakamatay. kuan. Mo ding wa pa ko nagpakamatay, Dward, kay wala pa man ako Uy, tanan. wa pa nimo na-achieve. Wa Pero pa kung na ko nana jud ka sa nasubukan. pedestal tape murag Masisira 'di ang ba buhay 'di ba mo. sabi nila it's lonely up there. It's 'Di lonely ba Oh, up tama man there. jud. Mm. Lonely kanang gyud Sige, siya kung sa taas na ka. kanang contentment sa ako kay ang tao wala gyud contentment man naging Edward nga kanang Hmm. lisod makontento ang tao. So sa kuan the year 2025 mao gito ang year nga kanang bitong ang akong mga wish nga because sa Pilipinas mo nagsugod na to ako ang career nga gisugdan na nako ba Hmm. niya. I can't move forward kay naay mga tao nga giposition in front of me nga blocking my way. Inana ba? So Hmm. kanang and they made it their life goal to do that. So ang hitabo kay my life was redirected to somewhere else. Nimo naabot ko sa Canada and I'm so very happy kay pag ang year 2025 kay mao gito ang year nga kanang bitong everything was given back what was lost Hmm. from you nana. So ang nahitabo kay na involved ko sa mga research daghan ka tanan 5 ka journal nga dili lang ni siya kanang kuan kanang wala akong gibaliit ang local nga researchers pero dili kanang international ni siya kanang nga mga research kuan proposals nga I've been to kanang a lot of research presentation kanang ang akong role kanang gi-involved jud ko sa kuan man nabalik ang kanang ako bitawng kuan niya I was coached by people nga kana bitawng yun wala na ko gi-think nga kanang kuan mga senior vice president sa amo ang kuan gi-coach ko how to become kuan ani nya gitarong jud ko nila og tudlo unlike when I was in the Philippines kay walay nagtudlo na naay usa nya pero the rest kay walay nitudlo nako I was left alone to like Hmm. ibutang sa kuan forest sa jungle dinhi kay gi-train ko pagayo gitabangan ko mo na ang year 2025 nako nya I couldn't ask for more kay grabe ang kana bitong matawag na nako although dili siya ma-translate
into financial kuan, ma-translate siya into kanang bitong feeling of contentment nga Mm. na kuan ka kanang ako mapasalamaton jud ko. I'm so grateful nga nahitabo na and kanang nahitabo sa akong kinabuhi ang katong pagka down unya ni balik-balik na sa kog kanang kuan on my way sa ako ang my own way hinana niya. Nalipay ko na yung mga tao nga helpful kayo. Ang pinaka the best nga sentence nga akong na-receive sa 2025 kay sentence ako ang kuan, ako ang boss, my mentor pod, mga mentors na ko ningon gyud sila nga we are positioning you to success. Positioning you to Mm. success ni. So dako kay tog impact sa ako ang life kay na tungod sa trauma nga na experience na ko Edward o Ma'am Hazel kay nakahunon na kung ang tanang tao is positioning you for doom. Nana ba? Nya karon Mm. kay naka-feel ko nga you are being positioned, you are being kanang Yes, correct. kuan guided into the correct path. Nya ako ginang pasalamaton kay kuan mo na nga that makes me happy sa 2025, 2026. Ikaw ti unsa man imong what makes you happy? May mura na tag Bitaw di nag-Bible kana. study dire. Dili Ay ang manatong pa ay manatong ang painit. story Ay, ni Doms, tama gyud ang tanay story ko. ni Doms Yeah, good kay ano siya wala although na-deny siya sa katong gusto niya pero na-redirect ra pod siya. Mm. Kasi kabalo yeah. ang Ana mi Ginoo gani kung asa gani. Because siya ano, asa siya yeah, fit. Mm. Oo. because kay they understands him. Kasabot Oo. sila Nya niya, nya kaingon siya Edward, niya. And then he is true to himself, Mang Godward. So Mm. Ma'am Hazel. nagwa siya Mao nag gyud ang kalaban sa tanang tao te kanang maging true to mm, yourself ka kay yeah, no holds barred ba ka ana. Istorya yeah. nimo imong gusto istorya mo nang daghan kag ano makalaban. Nya human human Ma'am Hazel ug Eduardo ni adto mig Arizona. Dito jud ko naka murabag ka na bang 2024 ni ana jud ko kay for kuan for sukat pagsugod nako kay murag nasa akong nahon nga dili na jud ko ginahan mo anha na nga area like kanang administration sin ko mo anha kay natagam na ko Murag ba na ano na ka o trauma na na ka ano. trauma na burnout na ko ana ba niya ko ginahan niya ang akong mga tao nga nakita sa una kay they're monsters kung akong i-describe sa Mm. akong self nya gamay ra gyud ang ni support ang og ni train ang others kay gi-design ko for doom. Kay imagine ka Edward na ako story nga naghimo kog budget unya giingnan ko nga huy kagamay aning budget ni padaki ng budget nimo 3 million unsa na gana padaki pag-present nako Edward giingnan bitaw ko Edward nga oh di ba I told you to kuan lower down your budget kisa may nagpaburot Ah, ana gi gina ano ka gi traitor. nga ko Mm. Edward uy nga ko nga kibaw na Murag gi kinsa ano ka, murag gi unsa na so sabotage na, oh, sabotahe ka. in front of a lot of people kay, Mm. ha? Kuan dahi ko kanang sana kanang Wala ingon corrupt na ka, eh. "Hoy, ikaw man nag-ingon ani." Ay, hapit ko miingon. Hapit ko miingon nga ikaw magud ang nag-ingon nako pero Oo. because of Di kay nagtudlo. courtesy. Oh, because of courtesy, Hala kung wa ako lang ato ba moingon jud ko. nya because of courtesy. Moingon Pero jud ko nga ikaw nag-ingon. pag human sa meeting niadto ko sa among presidente. Ning ko nga sir, dili man ako ang nag-suggest nga iborot to. Siya man ang nag-suggest nga iborot to. Hinana niya. So asa to padung akong story nakoy story tin importante kay nakalimot ko. Kato. Redirected, right time. Oh, so ang netong Arizona. So patong Arizona Edward, ato mi sa bukid nya sa Arizona gud kay daghan kay kanang ang mabuhi diha kana bitong desert nya. Ang mabuhi diha kana bitong mga tanom nga kuan Edward nya. Sa akong Ang mind gyud desert. nya sa akong mind naglakaw ko na ko bang asa ka padung akong kinabuhi no kay murag nurse na lang siguro nurse na gyud ko Mm. hantod forever ba murag sa imong life because of the void kay kinahanglan ka to add more ba sa imong life Oo, nya di na ka nakakita ana lang. naadyo'y turning point Dward kay pag abot na ko dito sa bukid Dward nakita bito kog flower Dward in the middle of the desert flower in the middle of the desert ako nang gipicture gibutang nako sa akong Facebook niya Mm. kibok ako sa lesson ako nakuha tong flower bloom wherever you are planted. Planted niya. As kuan gyud to murag point of reflection sa akong life Murag ba nga, realization nimo to. katong buwak ka na ko nga di ay bloom wherever you planted ay so dito no pag uli na ko sa Canada so good na ni kog appeal og kanang mga kanang inspection ingon ako manager nga i-appeal ko ana bi ana dito so good ang kuan nya mao na nga Mm. that
lain-lain man ta og source of happiness. Ang usa sa mga Yeah, kong correct. source of happiness kay katong nabalik na sad ang ako ang kanang kuan sa trabaho, career-wise, sige na. Mm, Eagerness nimo. mm. Bitaw Bitaw. ang ano lang pud ako, ang principle lang pud ako sa life no nga kanang tanan gyud is right time. Ma-prove At gyud the na ako right nga tanan time. is on the right time gyud siya. Okay, Mm. lately kanino nganong wala may gihatag sa Ginoo ana pero purag maabot ang time nga ma-realize nimo, ay mao day wala gihatag ni Lord Yeah, kay tungod di ay kani di ay ang plano. Mga ana god. yeah. Mo na Later ako lang ako nimo Dward. ma-realize ba. Yeah, mo na ako Dward sa contentment kay ngano especially katong Mm, pagkitabo sa kuan katong bagyo. Ngadto na ko mm. naka-realize about contentment gani kay 'di ba Bitaw ako no? siyempre mo connect man nato ang financial pod when you say na kayo na Mm. ng mga butang nya wala kay kwarta wa kay kapalit 'di ba? Pero during ato time after sa typhoon Dward makakita ko kay kato kong sakyanan na bag-iran man siya. So moto nagdagan mi nakakita ko akong kadungan og nga mga sakyanan pod nga nangaguba sa gay sila. So nakaingon ko nga siguro mga how much more ang katong salin sa bagyo Oo, correct. katong nanglutaw Itong no. So nangaanod, oo. oo, mo na nakaingon ko I should be contented with myself na lang. Uy, kung unsa man gani ang naa nga Oo, ko kwan na ko blessed pa gyud ka, yeah, oo. blessed pagyapon ko niya napagay-uban nga missing pa until now. So Mm. Bitaw no? mo na ang akong mo na siya ang akong kuan be contented. Mo na about sa Nakulbaan gyud ba ko contentment. ato diha kay Talisay, abi sa kog naapil ka ato. Kay Oh, niyan ang ano ba Talisay. ito nga pa man ko sa atong live no, masamang So siya damo gyud ma-appeal. Tingalo ko ulit Lord. nag-reply pa ba Masamang si ate? damo Basig masamang gisakay damo na ni siya og gisakay na ni sa siyang fridge, siyang O refrigerator. kay ang balita ba tibuok Talisay daw na ano, nabaha Oh, ulo. oh, Talisay duol wow may gani. nagminganilyo ano. Oo, lagi kuan. So, mao na siyang ato ang mga main nga New Year's resolution. So, Realization. yeah. Let us go to our honorable mention, no? Kung kuan man gani, mura sa tagning graduate Unsa ani kay sila nasa siya the first honorable honor, second mention. honor. First honor, mao na ni siya on time or punctuality unsa may kasultian ni Eduard. Layo ra ba ka sa school nimo, Eduard? Inyong Duol balay? ra mga 10 minutes lang. So malakaw lang. Maglakaw na di ay ka. Dili pod Di gyud ka malakaw, malit. magsakay lang, magsakay. Asakay. Ulo. Oo, kay Okay. layo Uy, man sa akong uy, lakwan. paglakaw kay makuha gyud Ay, na nimong te, 10,000 karon te, steps. karon sa Lakaw akong na. workplace, new workplace, dili jud ko ma-late. Wala na pud ko'y absent bisag isa. Pero Wow. dati Ay. sa DepEd, kabalo ka sa DepEd, Okay. daghan kay kog Yes. late og absent. Ngano man Kay Dward? ngano man, Unsa may kay ano factors? naman ko, demotivated naman ko, ya burnout na pud ko. Ya layo Aha, pa gyud yeah. akong workplace, No mga matter 1 hour. What do you 1 hour mean ang by travel. what do you mean by burnout. demotivated? Like demotivated kay daghan na kay siyempre pag DepEd natural loan, di ba? Loan ka ang imong sweldo na adto na lag-loan, gamay na lag Nganong masobran nganong mo loan man ka Dward? take-home. Nganong mo loan man unsa may kuwang ang Need sweldo man sa kay DepEd? number 1 ana is kulang ang sweldo. Kulang gyud Mm. ang sweldo. Oo. Tuyok-tuyok, magduyok ang budget, Oo, ang expense. magtigtoyok na lang. Mm. Unya, siyempre naay mga Wala kay emergency ma-save, so wala kay ma-save ba? oo, na emergency as a teacher dali lang ka ipa-loan sa mga bank. Oo, Mm. kumot ka sa mga bank ba so dali lagi ka makautang gyud. Moadto Yeah, kag bangko pag burnout. uli nimo na gyud kay dala kwarta. So Yeah, motivated burnout, ka Lord. tapos burnout kay murag balik-balik lang ang balik-balik lang Trabaho, imong daghan sa routine. imo Oo. daghan Like sa what do you imo mean kuan like oy paperworks, di ba, Dward? like Oo, Sa DepEd, balik-balik imong routine, paperworks, tapos supposed mga to be dapat reports. na-promote na ka sa imong qualification pero wala kay ano, daghang lain mga ang gi-promote? you know na, oo. Oo. Ang gi-promote Dili kay ang Political dili na and to maghisgot. bureaucratic kayo. Oo, mga ana. So ma-burnout gyud siya. Mao gyud ang number 1 pod hinungdan nga ang mga ubang teacher mag-resign sa DepEd. Burnout, Manglargasan sila, Dward. overwork, underpaid. Wala man ko Underpaid. nagdaot ha, wala ko nagdaot sa oh, previous di, organization okay lang nako. kasi imong experience. Mao man gyud akong experience. And Lain mao sa pod kay gyud na ang let's experience kay sa halos karamihan. Dward, let's kay usbo ni mo Yeah, imong experience to fit aron Oo, nindot ang ilahang kay mao bitaw profile. ng reason nga nung niambak ko, di ba? Ni hawa ko. Nya pero Mao Dward, nang instead of reason. yeah, ma-offend sila, ila lang himo ng point of reflection nga ma-challenge kaning Yes. mga sila. kaning mga key person na Mm. mahawa, it's because of this. Lain sa kay usbo na mo Correct. tuong, di ba? But Unya. pigibaw ka, Dward, there are a High lot blood of na factors sympathy. man gyud, Dward, di ba? Na high blood asad mo. Di Mm. ba, Dward, there are a lot of factors man pod ka nang may nana kay rare ra biya na nako mahibaw-an nga from DepEd usually biya di ba Oo, mga kay tenured na Private private man. lagi. ang Oo. private mabalhin og DepEd murag sa imong Kay case tenured rare lagi. pud siya.
Oh, ikaw lahi Kay pud ka tenured kay lagi ti say tenured na ka yeah. hangtod matiguam. Pero ti murag wa man ako nakita akong sarili mag-resign or mag-retire sa DepEd. Kay murag Pero lang Kay kung maybe retire ko ingani yeah. ra akong situation. So, pero Murag Duard, maybe makita man gud nako ti nga nami mga co-teacher nga retired na ba pero nagbayad pa gyapon og utang. Wa pa sa kahuman ilahang siyang loan. ilahang kuan Oo. bitaw loan. Murag ang ilang retirement fee gud te dito lang napunta silang mga utang po. Mga anak pero gud. Duard, ang uban sa tingali nga teacher nga nasa DepEd, ala, hisgot na sad tanong. Pero Sa kabalo inyo ka sa nganong trabahoan. nagkautang-utang pod sila kay gipa-eskwela mo po na sila mga anak. Wa man po na nga Oo, Oh, naato pod sa pero waste balik-balik. ilang pero kwarta. siguro Mm. Duard, aside from that, wala sila'y motivation, wala sila'y plano, wala sila'y goal sa ilang life. Ang ila dito na Nga sila wala pod sila na-promote kontento gyud. na sila ba? Kontento na sila Oo. sa iyang kana imong previous nga kon. Whereas nimo kay naa gyud kay gitumong, na kay tumong nga Ano kadtuan. magud ko di ka na ambisyoso ba? Murag Oh. in a way, in one way or another murag namo po ano ang maging ambisyoso Na ano kay namo gud Oo. siya ano gid siya mo na ano. Kaya kung Naa maging gyud siya. kontento na lang gud ka maging kanang See? ano na lang So, ka, dira ka see the manigubaw na lang ka. debate Dom, see the difference no? Nga sa Kay kung si iyang Domino nag-stay lang na siya dira sa yeah, nurse, di na siya maano. yeah. Bitaw, sa imong ba Duard ba nga previous nimo nga gitrabahoan, Oo. sige kag ka-late kaysa anang diha nimo. So meaning inspired ka diha. motivated So na kaay happy ka. ka diha. Motivated na ko Contented na diri. ka dinha. Oo. Yeah. Gi-recognize ang imuhang kuan Lord, ang imuhang Yes, so kanang so murag ang uh, imong qualification is Effort, compensated ang pod imong sa imong effort, ano. yes. Oo. kanang Ikaw pagkuan Tidong? ti pag kanang gi-interview ko sa ako ang boss. Interview ko sa boss, unsa may gyud imong mga qualifications? Sulti ko sa imong mga qualification, educational background, training, anana. Unya pag sulti na ko sa kon training, niingon silang, "Ha? We are underutilizing you." Yan, we are Mm. underutilizing you nga naa ka dito ra nagkuan ka dito nagkuan sa pasyente ana so nagkuan mi kanang nag underutilize so ilang gibuhat ilaha yung utilize to the full capacity ang akong kuan ang akong mo na feel sad nako nga I am recognized and I am important kay kanang Murag nakita nila nga mas may ano ka pa oh aside nya sa maging ano lang. okay stretch gyud nila ang kanang stretch Oo, na to imuhang kuan be imuhang capacity kung unsa jud ka asa jud ka kutob potential. o asa and there are things nga I never thought I couldn't do it. Like dili na ko ni mabuhat kay dili ra ko tub ang kay kana bitong ingnon ka Duard sa unan. Ako Duard kay ingnon dahan kay tawo moingon ako nga batian na mugnaong eh. Ina na ba? Grabe Dahan naman kay sa doon. dahan kay Dako naong gyud ni yung factor kung naay isa or duha lang ka tawo nga magtiwala sa imuha. Dako gyud So sa factor dahan bisag kay isa tawo ti lang. all of my life ti I was thinking nga bati kay kog naong. I was really thinking nga bati ko na kay mo sulti sa mga tao. Then later on naka-realize ko nga, huy! Huy! They were Murag wrong. murag kumpara ani nga ano murag di ara-ara na bugog nawong. Dili man siguro ko ingon niya nagkan nasulti na kung adi ni ka mao, di ka mao daghan ka madungog, di ni ka mao, di ni ka mao. Pag-abot ako diri kay there are things so Wali. niyan ako sa akong boss nga I think I dili ko ka mao ana. Niyan akong boss, ingon akong boss kibaw ka, you can do the things that you Anything. think can hindi na ko niya iyang gi-point out nga kana nga word nga imong gisulti is a kuan self-limiting. Ginaan ko sa akong boss. Mm. That's self-limiting. So, just recently katong nahilom ko sa social media, nami gibuhat nga kuan research component niya. Ako ang lead kay imagine kati. Kay imagine kung dili nas domino kasi hindi na mag-research. Wa man gina naghimo righang research sa kuan. So, ako ang lead. So, na-accomplish gid siya ti. Na-accomplish gid siya. Nya. Kay kuan man Duard, kami ni Domino sa una, hate kay na namong research uy. Mm. Mo bitaw na Mm. niingon siya nako nga, "Hala uy, kuan man ni tanan ti uy, ang akong mga nag wala man ni nagtukma tanan kay di mo ko nag-research ngano naman ni nga ako na may Or lead sa among dito pa research." siya Oo, nabutang. mm, Nya nya dili pa jud kuan pa jud kayo kanang bitong sa una kay nang dili lang to compare kanang makayawan ka ba kay i-peer review biya nya tan-awon biya sa yeah. mga Mm. tao nga imong gibuhat unsa nimong gibuhat Check gus man. moagi og cross scrutiny inko nga so nakanang sugalingon nga hala no dahil na kitag mga limiting thoughts nga gi-imply nato sa tong self ba nga kanang diri ra ko kutob ingon ani ra ko dili gyud din na Yes. Lord no dili nimo Murag gyud murag limitahan kita ra gyud nagalimit sa ato ang abilities. mo nang gingon ni Ma'am Nag-set Hazel og Yeah. limit. ano yung gingon ni Mahisel sa una nga, Mahisel,
Murag time na nimo nga mahimong dean. Tanawa ra. Imo kong giunhan sa Di ba sunod boto-boto man na dira ang imo din? kong Boto-boto. imo kong Appointment. giunhan sa sunod nato nga honorable mention, learning something new. Ang amo ang din magud sa issue like ano siya Doms kanang like mura sila mga kampanya. Magano sila Coterminos. plataporma. Ang uban Duard kay mukuyog sa presidente, 'di ba? Nya Ang presidente boto-botohan. Sa mopili inyo kay by appointment man kay kuan man by siya appointment. Ah, role and not a position. Yeah. So mo ang mao kay boto-botohan. Sige. So mao to no, ang next natong honorable mention ang gihisgutan ni Domino kay ako man to, learning something new. But this was not last year, Edward. Pag 2024 pa ni, ato nga time nga ang dean namo, kato si Sir I, among dean. So during that time, si Mm. Domino sige encourage na ako nga ti kuan na kinahanglan ka pila na kakatuig sa CNU, you have to kuan na pod, uy, to have a position kay it's about time. So mao to nga ni sugot ko Edward nga gikuha ko og kanang RLE chair. Ako yung arrange sa mga duties sa student toward sa hospital. So, mo na sad Mm. siya ako masulti nga something new, learning something new. Pero 2024 pa to siya. And it Pero turns out as of good. now, yeah. But as of now, Duard, kay kuan pod ko, ako na pod ang review assistant sa CHED. Oh, di ba? CHED review, Duard, kanang, yeah. Mga kuan gani, Duard, mga, sa Marag ano tawag na na to, siya mga, stepping stone na nimo Yeah. hilom diha, for Duard. din Kuan for ba, Duard, dinship. Yeah. kana ganing mga kuan gani Eduard, mga nursing nga nag-work na sa hospital, pero dili sila nurse kay wa sila kapasar sa board. Mm. So karon Sila nagtabang. gisponsoran sila sa CHED nga mo review sila all paid moadto Mm. sa Manila mag-adto mig usa ka place like kung asa ang daghan nga mga applicants namo adto ang intensive review nya gikuha ko Mm. as kuan Re- review assistant. Mag-review. So, Mm. mo sad ni akong something new for this year. Mo nang ingon ko nimo Duarte, Nindot September sa. na ta mo larga kay August kutob ni among program. September na ta So, mo larga. Mm. ako sad ti, pareha-pareha ta ti, na ako'y bagong project karon. Ang among project bag-o kay internationally bridging program sa internationally educated health professionals. So tanan ning dili lang ni nurse kundi tanan ning encompassing sa Health health professional. professionals. Yes. So ang problema man gud kung manhi ka sa Canada, ig-abot nimo sa Canada, why someone nga mingon nimo mao ni ang hospital, mao ni ang process, mao ni wa. Ig-abot nimo Walay mo diri kay guide. why mo guide nga ka. So karon Mm. ang maong program gifundan sa usa ka private sector dinhi sa Canada. Gifundan multi-million program fund is Nindot siya. siya. Nya part ko sa group nga kaning IAHP ang tawag sa group bridging program. So something new sad kay mutabang mi sa mga bag-ong naabot dinhi nga health professionals to go back sa ilang profession kay abot mo ni diri Edward, di ka kibaw asa pa dong aron maka-practice ka og kuan, maka-practice ka og kanang imong profession, way mong guide nimo ba. Mm. So kay lahi man gud ang immigration og imong trabaho, lahi siya nga process. So kung maka-process ka sa immigration, maabot ka dinhi, okay, immigrant na ka, so na ka diri. So what? Dihal na ka makibaw nga hala di ko maka-practice pagka PT, pagka OT kay kuwangan kay ang Talagang akong pag mga ano, staff, oo. daghang pag mga chuchu. So nanay bridging program paras kang Ma'am Hazel nga motabang sila sa wala kapasar sa kuan. Ang amo asal kay motabang mi sa mga wala naka-practice pag-abot sa Canada. Tabangan na mo to Mm. go on board Pero inana so gawas na out na sa imong work te? I kuan mean sa ti ang imong ilang gibuhat ti kay ilang gi-fuse ang components Ah. software nako kay ang nahitabo ang kani nga bridging program mo gamit sa akong software aron magaidan ang ilahang mga cohorts or ilahang mga participants. So, okay. gi-merge mi ana. So, Mm. starting January this year. Exciting kayo kay ang first nga round sa kaning program 92 ka mga tao ang kuan ang kanang Involved. ma-appeal matagaan og chance. Wow. Nya ang goal pag yun kay may licensing sila unya makatrabaho sila sa among trabahoan. So kung naay naminaw karon nga kanang internationally educated health professional nga naa sa Canada unya nagtrabaho mo og different job other than sa inyong kuan inyong profession Profession. o contact us dinhi sa amo ang
Kisaw TV nga channel o sa Newer Eduardo channel, contact us nya sendan ta mo sa link on how to apply aron mabalik na mo sa inyong profession. So mo na. Pero ti Mm, unsa to te, walay bayad te? Walay bayad kay funded ni siya sa walay government. bayad siya. Mm. Walay Oh, bayad. So ang goal, daghan tag hassle karon no. oh, So ang ano pod, ang akong side hustle pod karon na year is yung sa Arquat kato ko nagbabakulot ko te og doms. Yeah. mm, Sa Arquat, familiar ka sa ITIAP te? Itong Yes. Expanded Oo. Tertiary Education o accreditation. Kanang Katong ma-automatic ano na na tanaw siya? mga kuan, Oo, based sa doktor na ka, experience gani mao mo. ka na, Oo. Kada kung mga wala ka man og college dorms niya based sa Mm. experience like ano sila kanang announcer sa radyo pero wala sila formal education. So kato ilang experience anuhon siya i-accredit siya equivalency hangtod until such time na ang murag eskwelahon na lang nila mga 1 year na lang ana. So 1 year oh, after 1 So, year mag-school sila, graduate sila, makadiploma ana. mao ikaw ba? ang in charge, Ward. Usa ka sa Oh, Sa in charge. inyong Arquat ko sa area. teacher education. Hala, Mm. oy, grabe Pero 'no, grabe atong connected kuan, lang nga itong oy. ano. Something Siyempre kay new. Jensan, Hazel naa sa Learning Cebu something o new, O 'di national. bisan ba? Nya ko O 'di ang ba international. ako low oh, key lang ang ta, ako low key. sad bitaw. Ang ako te 68 ni sila kabuok nominees. Nominees man ang tawag ani nila. Naminis O na. nya Nindot mag-start na. me, i-launch siya among first nga proper review karon kada weekend raman Duard, karong Saturday. Mao na siya. Mm. Nindot makapasa gyud na sila Tino, 100% ano, passing. Actually Duard kanang second batch na ang first batch dili kami nagdala, ang second batch kami ang dadala. Ang CNU ang Ah, gitugyan sa CHED ang second batch. Hmm, Nindot mao na kaayo. Hanapan natin So oh. so oh. So kaya inig ana, ari lang inig ko di lang ko kuan. inig Ayun na kapasar na ingon ninyo sila. te. Te, nagkapasar na diha sa inyo ha. Muari mo contact din sila dinhi. Ini-contact na dinhi. Oo. Mo na buhaton sa What Mag-nurse International na yan Philippine sila. Health Professional. Related Oo. no, mga related ba? Oo, connection ba? tinabangay, Connected. connection. Nindot kayo nya. Soon kay kuha na i-roll out ang among software sa tibuok kalibutan. Mag-una gyud ang Pilipinas kay Pilipino baya ko. Of So mag-una course. gyud. Nindot Amo kaya yun imong akong point of software ba? contact. Ha? Oo. I-appeal na midrabi o siya mong mano dira. Ang software Duard nga among gi-develop Duard kay mo connect you into a professional. So for example, you're a scientist in the Philippines. Kung Mura musud siya ka sa mura siya kanang LinkedIn, dili Mura pod. siya LinkedIn, mura siya LinkedIn Ah, pero sa LinkedIn man gud kini kibaw kung tinud-anay ba gyud ni siya nga kanang hmm. scientist or dili, di ba? Wa kay Ah, information kay Oo. they are Pwede free naman to maisulat-sulat lang. sulat-sulat anybody can kuan edit or unsa din ha. Hmm. sa amo kay it's a validated, Murag verified jud siya, ikaw ha, verified that you are a validated. mentor working in an area kay may Ah, tabuan na. nindot. Okay, ang mahitabuan na dili man siya for example ikaw outsider ka, even if scientist ka, outsider ka unya kung musud ka sa moang kuan dili man pwede nga wala ka nagtrabaho kinahanglan man kag email sa imong Hmm, gitrabahoan. So Mm. kung walay email sa imong gitrabahoan di ka makasud. Kay daghan man gud Edward gikan sa Pilipinas, doktor sila sa Philippines. Pag abot nila dinhi, wala pag recognize ilang pagka-doktor, ilang gigamit ang ilahang profession nga hmm. doktor sila. Pero you cannot use that kay wala man kag recognize. Di ba mo siya accredited, oo. Also, daghan nagtabo na dinhi nagamit nila nya murag para nako kay mura siya it might be true but mura siya fraud. So mo na nga kani nga software kay mo ay authentication nga kani siya niya i-connect. For example, nasa Pilipinas ikaw scientist ka. So mo connect ka sa software namo nya mangita kag scientist didto nya magka-connect na din mo. Hmm. Nya unsay mga Unsa best na mo practices subscribe na sila ana, mo-subscribe. natay mga layers of kana sultian ta na inig-roll out nami mga Ah, layers of licenses kay licensing man guna Edward. So layers niya nindot kayo kay for example teacher ko og pharmacology sa Pilipinas nya wa ko kibaw di ba masige tag ingon sa tong discussion nga sa laing nasod ana ba masige tag ingon Mm. ana karon kay ni-connect nimo sa among software mangita ka ditong teacher sa pharmacology nya makig-meet ka ani niya online nga dito ra sad sa software hmm. nga giunsan niyo pagtudlo ang inyong pharmacology di sa sa Canada, yan Apil na na pwede ang nimo ganang i ano dira doms kanang murag research ano nila, naa sa say research application. component on ng Oo. mga scientist. Ang tawag naman na kay sa kana what you call IBH ang tawagan na for better health whatever. So Hmm. researchers na mga scientists gina sila Edward nya mo connect ka sa mga scientist nga hey kana Ma-networking.
Oy, so unsay mga research ninyo diha nga pwede nato i-replicate dinhi sa Pilipinas? Ingon ana, so mag-collaboration na Nice, dayon. nindot. Yeah, mao na gibot Mm. namo. So napami sa rollout dinhi within Ontario soon kay within Canada na dayon mi dayon international na dayon niya. Philippines will be one of the launching pad diha sa Southeast Asia ani. Nag Wow. nag-meet nami from people from Taiwan and Hong Kong pero Mm. mas mo believe ko kung Philippines magikan, no? Mayon Mag-launch ta mo na. og app ana, app. O ang app i-launch na mo diha nga mig licensing diha sa Pilipinas. Inana. Mm. So, Nindot, mao na nindot. siya. Mao na. Okay, so mao na itong mga something new, no? Mm. Learning something new. So mao na Mao to na siya. tanan, Mao na to, te? time Nahuman na ta, buok. te? Nahuman na O ta. basig nakalimot mo nga hapit na ta mo duha ka oras. Ay, ani no, no. Oh. So Og mao to Basig ang matulog na lang 5. ang mga viewers. Nato so mo to og ang 5 nato ka New Year's resolution with 2 honorable mention. Yes, te. so daghang kayong salamat sa inyong pagtan-aw og dinhi natapos ang lain na pod nga edisyon sa Kisaw TV kini si Domino Poson. Hangtod sa sunod, please like, share, and subscribe Kisaw TV og Nyor Eduardo TV. Kini si Eduardo Cabalang Jr. Te. Oy. O te, unsa ba daw giduka na ta ani og ako si Tino. Hazel. Si Lastimosa. Tino. Dili ko tan ako ra gud siya Sinaw. Hazel Lastimosa. Daghang salamat sa mga nananaw sa live og sa on demand. Palihog pud mi og subscribe og share sa among mga episode, no? Salamat kayo sa mga bag-o namo nga mga 5K na to subscribers. subscribers. Yeah. Bitaw, Yes. tinuod. Keep on So, subscribing. yeah, keep on subscribing. Maayong buntag, hapon o gabi kaniyong tanan. Bisan asa ka man sa tibuok kalibutan. Mabuhi ka, Pilipino. Kisaw TV, ang channel sa tanan, sa mga Cebuano sa kalibutan, estudyante, nurse,